Hello mga ka-listeners! Kumusta umayong hapon? So, ang oras alas 4:11 sa kahaponan mga ka-listeners, no? So, kung lagi ko maproblema o white power akong cellphone kay nanagi ka-charge dyan. Daghan juga yung salamat Ma'am Gisole, no? O Ma'am Life Journey. Hindi lagi ko maproblema asa ko power, no? Kay nanagi ka-charge dyan. Bisan pag mugabiin, no? Maka-charge yung cellphone ako, no? O makakuha lagi ko ani makabuelo na kog edit, no. Salamat sa kayo ninyo Ma'am Life Journey ug Ma'am Gisole, no. Nya karon magbasa ko padayon sa inyong comment mga ka-listeners, no, sa comment ni tindahan pungko-pungko. Kay tindahan pungko-pungko magyapon ni atong i-upload karon parte na. So ang una tong basahon si Danila Gonzaga, no. Shout out Danila Gonzaga. Thanks Sir John, makasakit sa tiyan sa pagkinatawa haskang lingawad jud nako ba. Salamat kay Danila Gonzaga, no, nalingaw jud sa tindahan pungko-pungko, no. Unya si Saisi Morales, Juna ba? Parang walang alam sa mundo, nakakatawa talaga. God bless, thanks. Makalingaw jud ni dramahan, no. Salamat kayo sa mga nalingaw jud kay paminaw ni dramahan ba. Nya pasensya kayo, nawata ka-upload gahapon, ani aging adlaw gahapon, no. Padayon jud karon bawi tag duha. Nya si Charlene Pakana. Hi, thanks kayo Lods. God bless. Salamat po nimo Charlene Pakana, no, sa kanang pagpaminaw. Ug God bless po nimo. Nya si Nirisa Samura. Kanindot sa ending, uy. Salamat, no, Nirisa Samura. Sa nalingaw siya sa naugkat nga kasilag, no. Ug si Ma'am Gisole. Salamat sa sumpay Sir John. God bless. So salamat po nimo Ma'am Gisole, no, ug God bless po nimo Ma'am. Salamat kay sa dakong pagtabang, no, na napalit na yun ako ang solar generator. Salamat kay kanimo Ma'am Gisole, no, ug ni Ma'am Life Journey. Nya Ungol Toledo Vlogs. Salamat idol, sige nimo shout out salamat idol, sige nimo shout out lang, salamat idol, sige nimo shout out syagit sa ako ngalan makawala og pirat idol kay pinakataas namo nga katulog idol 5 hours lang idol, antos lang taani kay ani iyawat kapalit ginamos, no. So yan na gina, no, ang kamot lang yun, laban lang yun, no, laban lang bisag way kontra, no. So salamat Ungol Toledo Vlog, no, shout out kanimo, no, salamat sa kanang pagpaminaw ug amping sa pag-drive yun, no. Nya Life Journey finally nakascore na jud si Axel, no. So salamat kay Ma'am Life Journey, no, sa imuhang kanang pagpaminaw, no, sa imong pagtabang. Salamat kayo. Nya si Dudong Breaks, si Dudong Breaks, no, makinumdum kung sa dungkoy pusoy nga drama, no, si Dudong Breaks. Idol good day, unsa di ay title intro songs idol ani idol good day, unsa di ay title sa intro song ani idol, salamat daan, no. So sa tindahan pungko din yang gikomenta, no, sa title kuno sa kanang kanta sa intro, no. So ang title ani pungko, no, pungko at ibutang may mo ni title pungko bayeld, no. So pungko bayeld mo ni siya ang team song sa tindahan pungko, no, aning drama, ha. Nya si Langga Enrique, good morning idol. Good morning po nimo Langga Enrique, shout out kanimo. Nya Wing Orasyon, morning Lods, nana jud ang sumpay og shout out sa dog nimo Lods. Salamat kayo sa pag-upload Lods ug amping permi. Salamat po nimo Wing Orasyon, no, ug amping sa permi kanimo, no. Nya si basa ta ni Juan si Dorty, daghan kayong salamat Lods, makalingaw kayong dramaha karon adto na sad ko speakers nimong channel para maminaw sa uban nimong mga uploads. Again, thank you and may God bless you and your family. Salamat kaayo Tidor Dorty, no, simong pagsunod paminaw, no, diri nga channel ug sa John Kent, ano ta. Salamat Tidor Dorty, no. ug si Kuyens Dinamita, salamat idol sa mga drama. Shout out sa taga Tagdo Boys, Mambahaw, Kamigin Dol. Salamat. So salamat kayo nimo, no, Kuyens Dinamita, no. So shout out mga Tagdo Boys, Mambahaw, Kamigin. Salamat kayo, no. Ug masa naman to.
Wa naman ko. Si Joy Bayan. Saan Bayan may basa ni? Joy Bayan. Bahian. Joy Bahian. Joy Bahian, no? Salamat kayo, dili ko sumhan balik-balik o paminaw. Salamat, no? Joy Bahian, no? Sa imong pagpaminaw, no? Og si Mark Hortisano, salamat sa pag-upload sa part 8 loads. Ako ginigihulat bisan nakapaminaw na ko ani pero nakalimot na lang ko, hehe, from Cebu dol. So shout out nimo, no, Mark Hortisano sa Cebu, no. Salamat kayo sa pagbalik o paminaw, no, sa drama nga Tindahan Pungko-Pungko, no. O shout out sa ni kuan Kevin Ugarte, no. Kevin Ugarte, shout out nimo, no. Ni comment niya, higala igsuon kaaway pud unta sunod drama, salamat. So dili lang ko musaad, no. Daghan pa kong drama nga kanang trabaho, no, kay daghan pang napay request kanay si Ma'am Life Journey akong trabahoon pa. So pasensya kayo, dili lang ko mahatag dayon ang inyong mga request, mga ka-listeners, no, kay di man po madali gud kay tungod sa copyright i-block man po na sa YouTube ug di tarong og edit ba. Kuna pasensya kayo mga ka-listeners, no, nga katong mga nag-request ba nga kanang drama yun, no. Pero ang gatong ni-request sa Quran o Biblia dili gito na ako mahatag, no. Higala igsoon kaaway trabahoon pa pod na. So di lang ko musaad, no. Salamat nimo Kevin Ugarte, no, sa pagpaminaw sa mga drama. Unya si Wing Orasyon, ay gikilig jud ko ni Juna ug ni Axel Lods. Salamat Wing Orasyon, no. Gikilig na gyud siya kay wala na gyud nagkasinabtan na si Juna ug si Axel, no. So lingaw na, makalingaw na kayo. Na si user letter M ang profile. Salamat kayo dol nga naka-tuslubaki na gyud si Axel Nagoy. Salamat nimo letter M, no, user may nakabutang na. Nya si Kaykay, daghang kay salamat idol, listening from Singapore, makalingaw o makawala sa kakapoy sa work idol. Bahala walay pahuway tibok adlaw. Pa-shout out ko idol sa mga taga Sidio na sa Banal family, sa Lutin family, ang Juanilio family, especially kay Giancarlo and Nair na mga anak nako. Salamat kayo, no, kay sa kuan sa Singapore. O ningtingog na po mga iro, nagpa-shout out na po. Nakabantay ga vlog ko, nagpa-shout out na. Kabantay na ga-vlog ko mga ka-listeners, no. So pa-shout out sa mga hero, no. Shout out sa mga hero sa kung dito sa unahan, no, sa likod. Nakadungog sa kong vlog, no. Pa-shout out na. Okay. Nya si araw mo to, nawa naman ko. Pa-shout out na mga ka-listeners, no. Bugno na. Shout out pa ba to? Ga bugno. Ang boy. Shout out dang bugno niya mga ka-listeners. Unya si kuan si asara man ko nawa na ko kay shout out man gutong mga iro gud. Si Kaykay, no. So balik ko na ko, no. Shout out ni Kaykay, no, na kuan na naminaw di sa Singapore, na. Unya shout out mo sa mga taga Sidio, no, na, sa Banal family, sa Lutin family, Juanilio family, especially kay Giancarlo Anar, mga anak ni Kaykay diya sa Singapore. Salamat kay sa pagpaminaw, no. Unya si Kaykay hapon na ni. Lods, wala pa ba ang sumpay sa episode 5 sa Nibalik ko tungod nimo? So wala akong mag-upload diri, no, sa Nibalik ako. Daghan mag-upload in drama, ha. So nag-upload si Dudong Variety Show ani og kanang minugbo, no, nya sa iyang Pikas channel tinag-as na. Nya ni-upload pud ani si kuan si Lady in Red, no. Mas napag si Radio Drama Bisaya. Agoy, upat ka buok ga-upload. Wala gini lisod ani lagi kining kuan ba. Nakayo ba nakaibalo kinsay ga-upload na di gyud mo atras kuning uban, no, di mo giveaway ba. Tay mahimo, no. So sila upat, pwede ka magtabok-tabok nito kay upat man ka uploader, no. Pero kining Radio Drama Bisaya nag-una na gini. Pero mini mag-una. May lang unta og di masipyat ning gauna kay
mapariha niya itong may buntag pa kang muabot ba nga sa di tiwas sa yang gisundan istasyon kay mag-una lagi kanunay no matiwas no nga inaot ta matiwas tanan na iyang gisugdan ron kay nag-una na magdi siya no bisan ang pulis sa kanang Inday nga nag-upload na si Amiga Drama na-overtikan sa ni kuan radio drama Bisaya no so kuan wag gitay mahimo ni no kay gapaunhanay naman eh. Pero problema ano yung mga reuse content hinon kay gapariha ay naman. Naman mohatag og kanang respetuhay. Gapariha ay ba gapaunhanay pa no. Sana may metabuan na. Peligro og reuse content. Pero anhara na mutagga mga kristiyanos og kuana. Reuse content na nang reuse content mo nga ako may nagkuano na yana na mga mutungha na mga pangutana no anong na-reuse content yan ano tungod kay parihara audio ano siya parihara og drama no so minaot na puta nga kuan di na maging stricto ang YouTube mga listeners no pero sa pagkaron stricto pagkagayo no hantod karon gani wa pa ma-approve si Bisayang Sugilano no nga kuan mo nang kuan wala siya ma-upload sa bag-oron kay ang iyas ang gitiwas sa itong daan kay kung ma-upload siya sa bag-o mudugang na sa nanay kapariha yapon no so maug yapon kalakihan dyan reuse content ang daan inig-upload balik ma-reuse content yapon kay panalitan ma-upload siya sa mga bagong drama nga nanay ga-upload ba pariha yapon no muna karon ang iyang gitiwas katong mga 2021 man sunod nga drama no awa ni mahuman 2022 Sumuli yung itiwas ron. Okay mga kalisinus. Ada pa na isa. Si Kuan. Si gitara ni Miro no. Gitara ni Miro. Nindot kay ending idol. God bless. Salamat kayo no. Gitara ni Miro. God bless po ni mo no. Gitara ni Miro no. Salamat kayo sa papaminaw sa naugkat nga kasilang no. Ug mauro to mga kalisinus. Nabasa na nakutanan inyong comment no. So thank you so much sa inyong kanunay pagsunod o paminaw o dinata maglangan paminawan nyo ang partin sa tindahan pungko-pungko. Sa miyaging yugto ni Sugilano na tonaseran nangutana ang amahan ni Jonah kang Axel kung mabdos na ba ang iyang asawa. Mitubag si Axel nga wa pa giing na nahinuon siya nga tingalig siya mo'y dunay diferensya tungod diini namong si Iboy nga papangitaon niya si Jonah og lalaki nga makapamabdos gid niya. Kay gusto gid siya nga makabaton na og apo. Ibatig tumang kabalaka si Axel. Pero si Jonah nga nahibawon ini, hugot nga mibalibad sa gusto sa iyang amahan. Kay nahigugman na lagi siya ni Axel. Unya, nagkasulti gid sila si Jonah ug ang iyang papa. Mga higala, niya ang sumpay ning Sugilanon. Tindahan, pungko. Bang sa lamisa sa pungko binuwanan. Tumagaon na ko sa kupagutana, Judah. Saman, mabdos ka na ba? Ambot lang kahapa, uy. Kinahanglang magpatanaw mong doktor, Judah. Kung kinsa yun ay diferensya ninyo ni Axel. Unsa pa? Unsa? Ano may bawaan yun na to kung mamabdos ka ba o dili? Sus, papa sab, uy. Uwat lang kudya pa. Imagine may pagastuhon. Oh, ano man? Wala kwarta si Axel. Ako kuha siya kwarta, doon na may mo gasto. Kisa ko taon. Si Jerry. Unsa to'y akong natunggan? Lala, Abot sa nagilaptaan nun ay. Mas mama pa. Nganong natunggan ako ang nga ni Jerry, ha? Mama, mao ko niya pagastuhon ma. Aron mapahiling Miss Doctor Chekuan si Axel ba. Nayabag ka diha, Iboy, ha? Nganong ko si Jerry man ang imong pagastuhon? Anong namin ng imong anak kaya mo antog doktor? Aron mapahiling, anong wapas siya mamabdos? Ay, nabuang ka na ba, Iboy? Wapa, oy. Unya nganong kadto mang torki ang imong pagastuhon, ha? Mula bang nanog na ng imong anak kaya mo antog doktor? Ay, ikaw sad ba pa? Ngano nagdali-dali man sad ka, oy? Dali. Gusto lang yung apo. Hoy, Iboy! Ayaw pagbuot ha, unsay kabubuton sa Dios. Paghuwat kun kanus ang mamabdos ang atong anak. Ayaw pangangin og laing tao nga maoy imong pagastuhon. Gusto lagi kong apo. Hain ba tong pinote, be? Ayaw lang pa itong doktor tunay. Ayaw na lang. Huwag mo na kwarta. Paghuwat, maghuwat na lang ko. O unsa man, Iboy? Doon na mo'y gikasabutan ni atong torke, ha? Boy!
Kung sabay mo sabutan, ha? Ambot lang din mo. Ala, oy, ala, tubagan na tubagan na pa. Pagsulti mo diha, ha? Mahala na mo. Paita biya tao ni mo tao, eh. Milakaw lang si Juna. Ikaw ba? Amahan ka. Ug angay lang nga mugiyakas imong mga anak sa kaayuhan. Pero ikaw naman hinuoy mo unay og tukmod sa imong anak sa impyerno. Sa? Kay di tinuod. Minyo gudas Jonah. Kasado na silang duha si Axel. Nganong imo mapapangita og lain kung dili sila mga anak, ha? Nayabag ka? Ikaw mo ay magtudlo sa imong anak aron makasa? Aron man laki? Oh, kaya ako rin ito duwa nga malaki si Juna. Ay kana diyang imong pagpangitag laki nga makapaanak niya kung ugaling dili sila makabaton og anak si Axel. Dili na sa, ha? Pasag di na silang magtiayon, oy. Kung si Bakog dili manggit sila tugahan og anak, ayaw panghilabot. Nakasabot ka? Sus, paitang papa, oy. Huh? Anong day? Ang angbi, paatuon man kuno tag doktor, aron magpahiling didto. Kung ano nga pa kuno ko mamabdos. Unsa? Ako bitang gipangutana, nanong nagdali siya nga, di man siya miligwat. Si Jerry ko'y nakiinguning tananda. Uy, ano mo mong gipasingin last Jerry, ha? Labing siguro, day. Siya nagsulsul ni Papa nga tingalig ako may dili makaanak. Gusto naman gud Papa nga makabato na siya apo. Sus, laliman lang siya ay. Ha? May magsimuotong kung mga anak na niya ko. Pero, uy, walong si Jerry lagi imang gipasangin lan, oy. Tingalig ipasaligan siya ni Jerry nga makahatag siya apo ni Papa. Yabag siya. Usama niya pagpanganak, iagi siyang itlog. Mahimong iyang gihambugan sa Papa nga kung siya may imong ikauban, makahatag dayon siya apo ni Papa. Di ko, oy. Sige ko, Ay, husto. si gusto, day. Pag ingon niya nga magpahiling tag doktor, ako madayon siyang gitubag. Nga kas lang sa kwarta. Unya dong, ingon man dayon siya dong ay nga, doon ako nimo gasto. O si Jerry dayo iyang gipasabot. Ay, mao cute. May kani doon kay may duol din sa mama. O sila may nakatubagay dito. Unsa kay gipasalig ni Jerry sa? Be, ako mo si Jerry. Uy, ayaw, noon, sampog ka, uy. Oh, ano yung mamang pugnan? Ay, ano di ka kagitag-away? Sobrang ko Jerry god. Ayun, samsi mo gikadlukan ba? Gabi sa unsaon. Di medyo na ako tumano ng gustong papa. Dili ta kailisa ni Jerry, uy. Unyag pugsun ka ni Papa. Musukol ka ni Papa, day? Ha? Basta, di kita magbuwag dong ha. Medyo na ako ipasalig ni mo ay, di kita magbuwag. Hupaw mo ka. Nalipay na unta ko nga nakatuon ka na sa paghigugman ako. May dugang sa problema sa Papa na. Ay, sus! Ikaw po, uy. Nga naman problema, manggut ka. Mangita tagpaaging mamabdos dyan ko. Ay, magpamabdos na lang ko, eh. Bisig madlo ko mga anak. Day. Lagi dong. Sus, sugot na lang yung kumaburot. No, unya sa dong no, kada mo sugot sa ko gamito ni mong kwarta nga nasa orokan ay. Day, naihugma ka nagidain ako. Ay, nga naman ka dong, uy. Nga di ay, naduda pa di ka. Wa, uy. Wa, yun, day. Day, ano ba inuun ta? Ato yung pangayoon sa Lord nga, hatagan taniyag anak? Eh, sige dong. Og labing maayo nga, dili ta maninda og Domingo. Ano makasimbat ta, makapahuway din ta. Sige, day, ato nang buhaton. I love you, day, John. I love you very much. Mimi, wala lagi mo ani si Bus Iboy, no? Ang. Giman-tuman to gwardiya ni ng sita. Ngano dili man hinuon gusto si nang sita? Nga, wa siya gasto sa bisyo siya ba na? Kasabot tingali siya sa imong tumong. Ako baga adtuon si Bus sa ila, Ha? Unsa ka? Misamot manggod ako, gana nga ikauban ko si Jonah, Mimi. Hey, maglagod ako, Axel, nga mukuyog di Jonah. Halo? Way mahimo ang imong kalagot diha Turkey. Kay magtiayo na sila. Musamot gani nga ako kalagot, Mimi, nga maghuna-huna. Nga bana na si Axel. Sa babay nga gusto ko ikauban sa tibo ko ginabuhi. Oh, ikaw tong misulti ato, Jerry? Oh, kay doon na dahil lain tao din nga imo ka ito bang? Hay, Jerry. Kung ingon palang kaana, sawa pa sila makasal, sigurado gyud nga happy together ta. Sige, balik. Day, sige, balik.
Nindot man ko dihandom nga kauban unta ni Mus Jonah. Unya, kauban sad nako si Axel. Basta, muabot na higayon na. Manglakaw mo? Malimba, Milin. Muuban ka nang? Uban. Uy, milagro! Hello? Anong milagro man, Lin? Hagdon gani nagpanimba si Manang, mudayon din nagpamundak siyang tiil, kay kapoy ko no iniglakaw o inigluhod. Uy, ikaw ba milin ba? Mamuking sa kada. Kay di tinuod nang. Ay sos, mausap ganun tao. Ay baw ka, manimba na milin matag tumingko. Kay pangayunan mo sa Lord nga mamabdos ko. Dili na ka mahadlok ng mga anak nang? Di na lang, aron di magulak kong bana. Oh, pinangga na din ni Mus Axel nang. Uy, wa pala unya mo paunlan ako siyang bukton na, mura. Nge. Nya, Lin, nagkasabot na Miss Juna nga basta adlawng Domingo, dili ta maninda. Atong igahin sa Lord ang maong adlaw. Uy, unya, ang atong datahan? Oh, pas lang una. Basta gikan karon. Ayo naging mo pangutang blending ha. Unya deg magkuha nga atong puhunan. Paigo lang ang atong kumpra. Nahata na dong, uy. Sige na, mula ka na ta kay tingaling mauway na tas misa. Uy, unsa ba inyong sakyan? Ay, unsa pa? Idi ang e-bike. Oh, di mo magkatupad. Akong gihangos Francis, nga siya ni mo drive sa among sakyan nga e-bike. Aron, magkatupad yung Ming Juna nga akong asawa. Uy, milagro! Oh, unsa milagro, Mimi? Lain may nag-drive sa e-bike nilang Axel. Og nagtupad ang duha sa pagpanglingkod. Oh, Giagbayan pa ni Axel si Jonah. oh, ni Mil. Nimel pa, kamaho sa day. Sabot ka, ni Mil. Niman. Gipalagot gud ko ni Axel na. Gipalagot gud ko. Gipalagot gud ko. Bulo! Kasan ni mo nga ako kumabayot? Ha? Ayaw ka dako na gimukobot. Ano sigit-sigit mo ko? Ginahan bang ko? Kuan, wrong timing jud kayot da, wrong timing. Na, naglagot ra ba ni Jerry? Ikaw gid rin mahungawan sa iyang kalagot. Uy, sa ko di oy. Ay ato lang ko ay. Mayo kay wa pa ko mangawi sa kalagot ni Jerry. Uy, bayot! Balik, Derek! Dong Axel. Cuman, Kuan ba dong ba kunong doon naman tingali ko'y sakit. ha? Doon na kay sakit? Eh, lagi dong uy. Unsa may mong gipati? Sulti day, kay magbahiling ta doktor. Wa na lagi ko gider is dong. Tingalig na hutdan akong duko. Wala ka tunghay sa binuwal mo sakit day? Uy, ano ka nga lang ka diha? Uy, kita lingan lang ka no? Ano katawa ka uy? Mabdus na ka day! Unsa? Mo di nga itong ipaabot day. Mabdus na ka. Ug wala ko angay gikan. Salamat in taon, Lord. Nga gidugugin mo nga mo mga pag-ampo, Lord. Lord! Murag ako ng lipong dong. Ay, ganun uy. Kaya naman iguro ka. Mupalit ta anong giing mo nilang pregnancy test. Unsa man naman nila pa? Aron maklaro bagid ba nga mabdus ka. Ayaw gid una pagsaba-saba. Yung wala kay regla ha. Ato ra una ni. Kayo ito mo. Uy, excited na kayo ka dong. Ay, naganda nakapirmi ay. Malipay ba una to si Papa dong. Uy. Lagi una. Dini ka lang ha. Di mo palit kog piti. Piti? Kadiyot ako. Naunsa ka, Axel? Nagpadali ka, good. Doon na lang ko'y palitos butika, Lin. Mo ato kag butika? Kay naunsa man dis manang? Awa man. Unya, ngano mo ato kag butika? Ayok saba ha. Kinahanglang maniguro una ko. Unsa man na? Lin. Wala tong nga isa iyang binong sakit si Juna. Siguro na nako kung mabdus pag siya. Ha? Ay, lagi nung isaba ha. Ngatingalig masuhon. Adto na ko! Nang! Mabdos na ka? Yawan mo sa tanim mong hindi, oy. Amot lang ka, oy. Pila na kakabuan nga wa kariglahan nang? Sa may buwan ba? Hapon pa man kuha tong hai. Ha? Ano mo ta naman kalin? Ako magutong nasugatan si Axel nga nagdali. Unya ingon siya mo palit siya piti aron pagsiguro kung mabdus ba kuno ka. Ay, pastilan amaw ginitawhan na, oy.
Uy. Hindi tinuod na? Ay, unsa ka mo niya? Indon siya, di ko magsaba. Makilom-hilom lang mi. Pero di siya na din saba-saba nimo. Ay sus, baya ni mo nang. Imo ko kong manghod. O dili pag yung ko tabian. Busa makasalig yung ako nga makatipig kog sikreto. Pero, ngano sikreto pa man na ang imong pagmabdos ba kung tinuod man gani? Doon ako kay Bana. Ay, ambot na Axel, uy. Pero, ambot na gid niya. Ay. Ano ko taong mahilak man ka nang? Manggudlin. Kung mamabdos ko ba? Siyam day kabuhan niya mapasan ko sa kuntiyan. Ay mo sa ding pasaanon ni mong tiyan. Pasano naman? Akuan ba ka nang bugat man na siya? Di masigog. Sa pupo ata. Sos man nang. Pila naman kabuhan. Uy nga magbusyad-busyad ka. Di man gud bugat gud. Madara gina ni mo nang. Ano di ay? Magkasuway na day ka. Nagiahak na. Unsa ang gutaw na ko pagsuway nga daga pa man ko nang? Sus. Kaya sang Axel, uy. Malipay gis papainin nang. Kung may baw siya nga mabdos ka na. Nausa ka! Ula, usa mo ni muda. Mo na na. Usa mo ni ako. Imo ning ipatungod ini pangihi nimo day. Hay, kanino ka lain na uy. Unya ako mabuhian. Imo sa ding buhian nang. Guniti, unya ipakita dayon namo. Makamao ni mo tan ulin? Ha? Uy, wag itong kuya lamang anak no? Ikaw di ay. Uy, nakasaway ka, Sel? Karon pagi ko kasuway ini. Pero nang tanan ko sa tagabutika, basta magawas gani kuno ang duha ka guhit. Sa ato pa, positive ka? Positive? Ako kang mangga. Positive ko sa COVID? Dili nang oy. Basta positive. Ang buhati pasabot ana nga mabdos gyud ka. Mauna. O sige na nang pangihi na. Sige na. Ani lang sa rinula pangihi day. Aron makakita na sa resulta. Unya nang, mana oy. Abi dibi, atong tanawon. Abi. Ikaw ba umul mo kagi abat niya oy. Basta di na COVID ha. Di lagi. Ay naman to. Dalo. Oh, sige matay tanawa oh. Sige na. Tanawa dayon. May untag duha ka guhit ang ako makita. Sige lang saman. Sa ba dun? Dun na yung resulta? Ha? Saman, mabdus ko? Mimi! Oh! Atlas! Ha? Sa may Atlas dyan eh? Nagagawa gid ko og business permit. Ha? Atlas yun? Wala no? Nagkakuha gid ka dyan eh? Nakakuha na, Mimi. Oh, tanawa. Be. Oh, hala, i-display na sa tindahan, Jer. Ipalaminit una na aron dili daling magisi. Bantay gid ka, tiguwa nga ka. Kinsa man? Si Kuan, si nang sita ko. Dili na gud siya makapanghasin ako. Kay doon na naman ko yung ikapakitang business permit. May ato gid ka sa City Hall, Jer eh? Di gid ako mo'y miadto, Mimi. Nagpasugo lang ko. Mahal sa akong gibayad, sa akong gisugo. Pero bahala na. Basta, doon na ako'y business permit. Dili ka ni fake, Jere? Asus Mariusi! Kadako na gibayad, unya, fake! Asus Mariusi! Nah, bantay bitaw ng imong Yosip diha, ha? Dili man gid ay ikaw umiato sa City Hall, oy? Asag di lang. Ako masad nga nang gibutang sa business permit. Kining akong tindahan, legal lang yun eh. Dili masyaw! Oy, unsa man kahay nahitabo sa taas iboy? Nganong aligre man sila? Atua na yun ta. Tingali dunay nakadaog lang swertres. Kinsa man sa mutaya nila, be? O yung anong aligre man sila, be. Nakadaog lagi tingali ito. Nakaw na. Atua na yun. Ay, kita'y mga to, iboy. Yes! Ay,
Ikaw po. Umaabot lagi kong amahan. Ay, sige. Doon na lagi ko'y anak. Sige po. Kaya sa inyo, no? Yes, kayo dyan. Ano man ka na, wadi ka malipay? Oh! Unya ano may apil magagsayaw-sayaw diha, be? Saan? Nanayawan mo. Ang sa mga apil. Baot ko. Kansi ko, no? Sabay na hitabo ninyo, ha? Ma! Pa! Doon na lagi mo'y apo! Ya, sa? Oh! Mabdo si Manang pa. Ya, hambog. Papa, oy. Hambugod pa. Oh! Uy, pa, tinuod lagi taon, uy. Nag-uul mo gani ko. Oh, ano nag-uol ba ka? Oo, pabi. Nagunaw na mo kas kasakit niya sa pagpanganak. Liman ka lang. Ay baya ni mo, Jonah. Ang sakit dali rang mawa. Sa higayon nga muuha na unya ng imong gihimugso. Ana din na. Tinood ni! Magbusa ka, Juda! Asa sigang matan, papa, uy. Magbus na lagi pa. Nga sa ato pa, wami diferensya sa kundudong Axel. Uy, kung maula, mag-celebrate tayo. Doon na hindi ko'y maabot na po. Sige. Magsaulog taarang sa pag-abot sa akong apo. Bitaw pa no? Mamalit kong karning baboy ug akong adubuhon. Ha, dong. Apilig banggang hilaw, ha? Kanang pulos green, gid ang panit, ha? Manggang hilaw? Oo. Asan ko mamalitaan na dayo? Palitin tayo na Axel. Kitingaling makuha ng iyang gisabak. Oh, sige. Mag-e-bike lang ko. Adto ko sa carbon. Uy, abli ba lang ginagimong tindahan, Jer? Nakagawa na mo gid ko og business permit, boss. Uy, ganun may kuha pa man ka. Uy, kagamay na yung tindahan, ha? Dahil na ba yung permit? Mayo nang wala ikapang hudlat na ko ang imo asawa, boss. Si Sita di mo may sikisig di mo. Mas maayo masigyud na nga wala ko'y kahadlukan. Boss, dali. Lingkod diri kay magpa-abli ko bil. Ayaw lang sila. Ay, mauwaw ko eh. Mauwaw ka? Doon na ba ako'y uwaw, Jer. Dili ba taon nga, dili ba tantong baga kini akong naong. Ako sa sorry ha nga, balibaran tikas pagkakaroon. Uy, niya naman gid ka, boss. Niya naman ka, lingkod na lang. Sige na. Sige, muling ko ko kay, kibaw naman ka. Kurog na akong tuhod. Unsa ko'y tiguan. Niya, boss, niya. Lingkod ini. WhatsApp na ko ang lamisa aron butangan na to sa adobo nga luto ni Mimi, ha? Kagad, tagad pa man ka, uy. Kadiyot, boss. Sige, lingkod na niya. Kadiyot lang ha, kay magkuha ko adobo. Ma, doon na ka rin lumboy. Unsa bay lumboy, uy. Kadili man runting lumboy. Kuan mang good, ako ba? Ganahan ba ko mukha og lumboy? Uy, halanang. Nangakag lumboy. Uy, kaitong kasi mong anak, no? Hala na, uy. Nagpapalit naman kag manggang hilaw. Nagdagandagan ra ba in taon tong imong bana sa karbon aron mangumpra og mamalit og manggang hilaw. Unya ma, kay lumboy na akong gusto. Di, uy, ako na lang mangitag lumboy, oh. Ay, dinilang ka. Ako na lang mangitag lumboy. Uy. Bus. Kadagan gud og da sa imong umagad. Sagdi sa busoy. Nalipay lang to siya. Hinuon. Ang ay gud siyang malipay kay siya may nakaangko ni Judah. Ay, ako palang unta to. Sweet gud kayo si Juno. Hapit yun ta tumaimo si Juna, Jer. Mau lagi. May desisyon ko og Juan. Ako nang gisultihan si Axel ba? Nga, papangitaon na kung laing lalaki akong anak. Ninduta ko na, boss. Ayaw na lang ng habit, boss. Karoon na lang. Karoon na desisyon. Nga, maako si Juna. Karoon na, boss. Lisod na, Jer. May resulta naman, God. Pusa maglisod ako pagbakwi sa kong desisyon. Wag ko kasabot, boss. Abi magudla ko kung doon na depresya si Axel. Inungdan nga, wa pagid ba mabdo si Juna. Ako, boss. Ako. Sigurado gid nga makapamabdos kan Juna. Ngano? May napababdusan na di ka?
Nakapamabdos ka na bag, babay? Nga, siguro magyug kang mamabdos si Juna kung ikay piliyon. Kuan. Wapa noon, bus kay. Wapa ba'y napamabdusan, uy. Kay, wama ko uyab. Pero, nahigugma man ko sa imo anak, bus. Di yun ako siya lungan. Hangtod nga, mamabdos yun. Udyo sabi kang way siguro, Jire. Pero, doon na magkukwarta, bus. Doon na magkukwarta. Busa, mahimo kayo na ko ang tanan paagi. Aron, makaapo ka. Sandi na lang, Jer. Saon lamabdos ba si Juna? Ato agali, namalit man tingalig magang hilaw si Axel kay mamagi pangayo si asawa. Mao ba? Askang anong gulo. Tiwas na tag-inom, Jer. Uy, hala. Wa na may adobo. Pansit na lang, boss. Pansit? Pansit. Pauli ako sa amo, Jeroy. Ang pagtaraw, usay gipamalit ni Axel. Day! Oo. Magipalit akong manggang hilaw. Green pa kayo. Lumboy yung tatudong. Ha? Mikalit magtumaw sa kunaon ng lumboy tong. Sige na dong, ipalit na ko lumboy. Lumboy ang imong gipangaan, Day. Gubam na mo. Ulin? Mga mo ka, Lin? Kapuya, oy. Ha? Kapuya, agsuroy, oy. Humagay lumboy nang, oy. Huwag yung kakakita, Lin? Wagad lagi. Ganong lumboy man taong imong kanon, Day, oy. May tumana nga tong anak. Ay, uy, nga naman ko dag maitunggod. Ato ko na siyang anak, di ato kaya po panggaon. Bahala lang, mura na siyang nasunog. Okay, ato panggaon. Kinalang ihatag na to ang iyang gusto. Di ba dong? Mabalik ko sa day ko iniglak ka, waday? Ay, kinala tumanan gud nimo dong ang gusto sa tong anak. Unya gid sa may muruto sa baboy nga akong gipalit. Ako ra ba't nung adubuhon? Ay, similin lang god. Aw, di ay. Mo di akong gusto dong nga ikaw gid ang muluto adto. Daog-daog naman ning imo nako, Day, oy. Hindi mo ka. O kundi ka, di sa kumugus Oy, ba? sige. Mag-i-bike ko. Mabalik ko sa carbon. Mulakaw kag balik, Axel. Lumboy may gipangita ni Jonah, ma. Nah, maulagi. Midali ganig adto sa tiyanggihan si Milin aron mo palit og lumboy. Wa tigali makada. Wa lagi. Nahala, sige. Pagpalit dito. Unsaon man ning baboy kay ako nalay loto. Ayo ma. May gusto ni Jonah nga. Ako'y mo adubo, anak. Unsa? Ngano milakaw man to si Noy Boy, Jer? Di tingali siya gusto nga pansit mo yung musumsuman. Nausam sa taon ka, uy. Kano sagutan may mong sumsuman ang pansit? Pero ikaw rin ganahan kayo ng pansit. Aw, barato mo. Ay, bayan ni mo jiriha ka. May dako man kakang tuyo ni Noy Iboy. Nganong imo man siyang dawaan? Kanang hapit ra, Mimi. Hapit ra daw. Mo iyang gipakonsulo na ko. Ingon siya. Hapit na gid kuno, unta. Maako si Juna. Uy, kanindot ana. Unsaon man pagkaninot nga, waman mahinayon. Mao na ang pansit na lang imong gipasumsuman ni Noy Boy. Oh, unya, milakaw sa siya dayon, kay miabot man si Axel. Madugay lagi. Mapatay yun na ako si Axel. Babag magod na tawhan na sa akong kalipay uban ni Juna. Unya, imo din patyon si Axel? Oh, agad. Oh, sige. Patya. Patya, ha? Patya, kay una kasab mamatay Turkiha ka. Unsa? Sus Marius! Sa may akong buhaton. Kutob sa akong pangutanon sa carbon. Muingon man nga, way lumboy kay dili pa panahon. Wasab ko'y nakitang nanindag lumboy da. Ay, paitay ning mga ang magsabak eh. Kinahanglan gyud kuno ang ihatag, mao gyud kuno. Pero asa man ko mangitag lumboy? Asa man? Ay, salamat. Nagpalit ay hipon ang akong dudong. O sa may mong buhato nang? Ay, ako panital ang mangga. Unya ituslob sa hipon o kanon. Uy, dili ka maglain ang imong tiyan nang kung inigabot ni Axel magdana siya lumboy?
Nga na mo dami siya glumboy. Maway mong gipangayo ganiha. Ha? Ako? Nangay glumboy? Naunsa naman in taon ni uy. Gihago-hago ba in taon minimo ganiha ha? Ako imong gipapangitag lumboy, nalimot ka? Uy, ambot uy. Wa ko kahinamdum ana uy. Uy, yun na. Pagtarong diha uy. May balik ba ya dayog lakaw si Axel aron mo palit og lumboy? Kasi minasugo niya. Ikaw. But-buot sa muda. Mangga mo akong gustong kanon. Kanang mangga nga green kaayo. O mo na ako igunitan ako na Sus nang. Hasta ko mabuang ko nimo. Og si Axel sad in town to Nagkabuang sad pinangitag lumboy. Ay, bahala siya uy. Ay, paniti ko ning manggalin. Unsa? Sige no good. Di makapamaray ni mo imong pagumangkon. Badya uy. Bata gid mo yung pasangil ni mo da. Unsa man? Papanit ka o dili? O kumayon ko dili. Ako na panit. Oh, hapit naman lagi mahurot ang mangga. Gunahan man ko ma. Unya ang lumboy nga imong gipangayo. Kamu nalikaw na to ma. Ay, baya ka, Jonah. Hangtod karon wa pagid mauli in taon si Axel. Nagkabuang in taon tog pinangitag lumboy. Dili baya ron season sa maong prutas ha. Na, muli na to kayong tagtaod ma eh. Ako nalay luto sa gikumpra ni Axel. Ayaw mo oy. Unsa? Mama akong gusto nga si Axel mo adobo ato. Ato na siyang waton. Moabot na lagi turong taod-taod. Ay, imo lang yung gihago-hago ang imong bana. Ay, sagdi lang gud ma. Ako naman sa siyang pinyuhan. Lok, kalaylay gud nimo taon dong. Huwag yun dayo eh. Ha? Ang unsa man? Ang lumboy god. Ay, sagdi na lang dong. Ha? Tinudanay ka nga okay lang day? Bisig wa ko makadag lumboy? Ay, okay na lagi uy. Wa mo sa ko makinahanglan ato ba? Ha? Uy! Hala dong, kapito na ba mo itong mangga? Ay, imo na sa papalitog mangga ang imong bana. Mama baya, sigang mata. Ikaw ba ma? Nga na ikaw mo react diha? Ay, ang, uy! Kikapoy na intaw ng imong bana. Uy, Jonah! Unya, mao para bagi imong palutoon anang adobo. Ang angbi. Yago kong pinangga. Di ba dong? Uy, siyempre. Uy, day. May kaon lagi kasi manggang hilaw. Di ba? Mamunyak kong ipangain mo? Unya, ang lumboy di ay? Imagination na na ako dong, oy. Ay. Mayabag mong kunin mo, day, oy. Ha? Pagluto na ko, oy. Dong. Dong Axel. Sorry kanino dong ha. Ha? Saan sa man? Kuan ba? Nagipabalik-balik ta ka dito sa carbon yung mangitag lumboy lang. Hey, unsa man sa kadong ako ba? Kanang mikalit magugtumaw sa kung una bang lumboy? Ay, okay ra to day, oy. Di ko gusto nga makuha ang una natong baby. Busa, bisig unsa imong pangayoon, ako ging pangitaon aron ihatag nimo. Pinangka kiday ko sa kong dodong, oy. Uy. Panggaong tagyog ka. Labi na gudron nga imo nang gida ang una natong baby. Gikan karon, mag-ampi na gyud ka ha. Ayaw pagkiat-kiat. Tingalig, madalipsan ka o malamba ba? Na, tingaling matigbasan ako ang nakalamba nimo. Subadi ha dong, oy. Tigbas ikaw saog kung anak ma-slide. Pero dong, di ka sakit ng mga anak mo? Ay, lagi paghuna-huna ana. Mo'y pininguha nga makita nato ang una natong anak. Day, punan ako ang akong pagpaningkamot. Aron kung doon na tayo anak, dili na tayo magkalisod. Hala dong, manglaban na day ko anak. Ha? Nga naman? Hangang, kung mga anak ko, kisa may mula ba sa lampin o sinina sa tong anak. Samang ka, eh. Ako'y mula ba, anak? Ay, bisa ko masugot anak, oy. Tingali makita nila ni Mimi o di bas bayot. Bila kang kantsawan. Na, ako gisla mabugnuan. Uy, magbuti sila nga ako'y mula ba? Mao na. Pero ang unahon yun na kong ating manday, mao ang ato niyang kahintang. Mubalik ko sa kooperatiba o magpatabang ko nila. Sabi mo patabangan nila? Nga, makakuha pwesto ka ng ato yun ba? Pwesto? Oo, kada bang kaugalingon natong yuta, nga may tukuro na to sa una natong tindahan. Ngun anak day, ingon ana ang akong damgo. O kinahanglang, doon na ni katumanan. Day. Anya, asa ko taong kag pwesto? O kung mapalit ka, kamahal anak, doon na day kay kwarta. Maugani nga, magpatabang tas kooperatiba. Ha? Mangutang ka? Manguham ko kapital. Uy, mula ko, uy. Linding di gihapon na. Ang kooperatiba day, mooy mo patay sa linding.
gamay raman ang interes sa kooperatiba. Unya samtang magdata ta nila, doon na may interes ang atong kwarta. Na, Ano? ang lahis ko na dong, uy, kaya di na ko kasabot ana, uy. Ay, sakdi lang, day. Mabot gani ang higayon nga ang akong gipangandoy, makasabot ra ka. Unsay kahimuan sa kooperatiba sa atong kawadun. Hala, no! Ngano ka? Nangara ko na si Jonah! Unsa to? Unsa to? Ano, oy? Nasuko ka, Mimi? Tarong ako sa pagsulti. Okay, ano? Naghiwi na ko na eh. Hiwi ko. Unsa to imong gingon? Nanga si Jonah? Nangara, G! Nagsabak na! Ano Jugo. Nagsabak ng kanahan? Ha? Unsa kaya ang itsura no kung magbusyad-busyad na sa iyang tiyan? Ang ayan ka siya? Wala, Mimi, oy! Dari ang kaya ng mados, Mimi! Na! Og ako mo ay angayang mamabdas. Ko, minatay nagbaklay. Ayaw na mamados! Minatay ako lang nagbaklay. Angayan ako ha? Bikilo. Sample! Unsay sampol? Ngayon mga kang mamados! Sa puri dayon ko. Patarawa ko ba nga? Mamados ko. Ay, hanggang sa naon ni mabayuta ka. Oh. Sumaya ko'y sampol be? Nga, wa pa man ko mamabdos. Hala, ay ka-simple. Ay, simple predicate. Pag wala itong online, nilibot ang sibong tiyan. Manibot ako ipasabot. Sample! Alam di ay. Una. Nyahari na sira. Pulos ka lang binuang di. Sample. Sabay! Di mo tumalon akong isulti ni mo. Kay, di mo tumalon kay wala kay angay. Busa, ayaw na panaway. Hector, Ta. hain man di ka makapusta. Ay! Sa magkadaon! Hindi ta bagyod ikatog. Day. Mangumpara na ta. Day. Uy. Nagmata na smilin. Init ako ng siyang tubig. Ano naman mo higop kagatas? Ay, ano ka? Dandong, uy. Nalamaw ka, buhi. Kusukaon ko. Kadit. Wow na kong arinula, ha? Diyan na, day. Ay, nara. Uy, tingaling masubra lang ni mo. Kaon ng mga hilaw. Isukan mo ka. Sakit man isuka dong, uy. Uy, day. Pulos man laway mo, kawan. Ako mo doon sa mama, ha? Tingali kong sa'y nahitabo ni mo. Uy, pulos laway ang gisuka ni Jonah. Lagi, ma? Nadlok man ko. Wa kay angay kahadlokan, oy, Axel. Ingon gud ana ang bation sa magsabak. Dingaling, wa siya kahilisi sa kikaon niyang mangga, ma? Ay, di lagi. Dinana niya. Sagdi lang. Ako lang siyang haplasan og lana. Aron mawa ang kasakit sa iyang tiyan. Ay mo. Ingon din ini magsabak, ma. Oh, Jonah. Bebe, dali, be. Haplasan talang ka. Nyo, ma. Sa'yo ba may mangumpra? Ay na lang pag-uban, day. Kami na lang similin mo imong umpra. Maayo pa. Pahuway lang una, Jonah. Di lang hatao na maninda, day. Rag, di man ko kabiyaon ni mo, eh. Tingalig unsay mahitabo ni mo. Ay naunsa, kabaya Axel. Ingon ini magid ang mahitabo sa magsabak. Mawaran ni. Sure ka, ma? Nga okay ra akong asawa kung akong biyaan? Ay okay ra lagi. Dong, Totally amang ko. Dong, kinala maninda taoy. Aron makaimpas sa itong mga utang. Labaw tang maningkamot, ani kay mapunan na rabatag bata. Ako na lang mangumpra, day. Palong aga lang daan si Milin ug kanon ug ipaandam ang mga gamit. Kayahon din ako kay hapit ako mamahimong amahan. Ikaw rin nangumpra, Axel? Oo. Tabangan ti kag pangumpra, be. Unsa kaniya?
ikaw raman kay nangumpra, di tabangan ta ka. Ako palit sa uban nimong kumprahunon. Pero, musakay sab ko sa imong e-bike. Hoy! Hala no, misirit mo na no, lakaw. Hoy, Axel, oy, nga naman ka. Misirit man lang gud ka diha. Sel! May mo ba, Mimi? Sel! Huwag ko magkinahanglan sa imong tabang. Kaya na ko mangumpra nga ako rang usa. Wa kay no malipay nga giopera nako nga ako ray motabang nimo aron di ka magkalisod. Lucky good ko. Busa, kaya ra na ko ang mga alsa. Gawas pa, di ko gusto nga musakay ka sa akong e-bike. Kadaw good nimo. Di na pagdilaw ang ako Pero di lang ko gusto nga dunay makasumbong ni Juna nga nagkuyog tong duha. Insecure di ay si Jonah? Sa mukha nimo Pag-umpra lagi mo. Sir, gusto lagi tikang tabangan. Ayaw na lagi. Kaya asa mo pasabtol. Ax! Dili sa akong suki. Barato ra puchero. Ano magbuot man ka? Lakaw lagi imo, mahimo ka. Saksa! Kadiyo, tragod. Uy, kakapay ni magsulti ay maghangos ta. Uy, kusog kay kamulakaw. Nga manggulit man ka. Wata ko ba? Bibipahawar ko sa mukha niyo. Sa mukha ni mo. Ano kumod man ka? Hala ka di Aps! Ay, mihunat lang ko kadiyo tungod sa pagtukmo ni Axel nako. Nawa, mandayon siya. Di, ako siya pangitaon. Asa man ka, Jonah? Ay, ako siligan ng among pwesto, ma. Oy, ako na lang. Ay, ako na lang, good mo. Misuka karabaganiha. Tingalig malipong ka. Okay na ko, ma. Oy, okay na. Ay, gisuka na ko ang laway. Nga mo nakalain sa akong ginawaan ganina. Ikaw na lang hinuon mo ipaglungag diha. Kay si Milin mo akong palimpyohon sa inyong pwesto. Nimbal gining Axel, oy. Gamay ra hinong baboy ang ako nakumpra gikan sa akong suki. Kay wa na ko makaabot sa uban. Saon, mura sad kog buang, nagtuyok-tuyok og pangita ni Axel. Lain pa di ay, oy. Ngano nag-inusara man lang to siya pangumpra? Ain man di ay sila si Juna og Milin. Uy, kakapoy, rabay na mag-atang usakyan nanda. Mayo untag, magian ko sa e-bike ni Axel. Nakasakay na ba ka sa Mimi? Susang ako lang. Tingali ako sa iyang giatngan. Magbantay lang ko. Nadali si mo makaulag kakita na ko. Uy! Naagis Mimi Nag-atang og sakyanan. Ay, ang mal pag ining gabayhan Mulagi kumi. Buday manggunit. Sakay akong buhaton ha. Kinahanglang dunay makakuha sa akong e-bike. Ang dili kong makita ni Mimi. Wala sa mong maninda, Milin. Kisa may nagingon mo? Sayo lagi ko. Wadi mo mangumpra? Si Axel naman ko nangumpra. Waday mo uban si Juno. Si Axel ra gani mo nangumpra. O ikaw, nganong sayo man karon? Maningil ka? Di oy. Ngano laging sayo man ka? Akong gipa limpiwan ang ako tindahan. Kano sa mo magpakasal si Mimi? Huwag magpakasal ko ni Mimi? O niya be, nganong naamang ka maninda sa tindahan ni Mimi? Amo mang gito nga ang iya tindahan. Kay panggabi man ang ako tinda. Ang mahimo sa dog, dunay mo palit maadlaw. Milin. Hain man di si Juna, To asabay. Irigats ko niya, ha? Uy, si Axel mo ituguni. Ikaw lang. Kuya si Axel, tingalig. Masungag to. Uy, nana di si Axel, ay gikan nangumpra. Lakaw na, kahit si Manang. Kuya, mapatyan ko, anak. Nalangan na lang kog abot da. Nga naman ay tudong. Tungkol na lang Mimi ay. Miduol gud nako og nangutan na. Ngano ako rin nangumpra. Iya pa kong gigunitan. Ay, Dong. Day? Dong. Ano ka? Dong, maramag napahang akong pananaaw. Ano ako? Kalos pa duli mo. May higda ako, Dong, ha. Datong ka na ko doktor, Day. Ngano? Oo, sa nahitabo. Ma, may kalit magaluya si Juna. Nang luspat bagid. Ako siyang dadon sa doktor, ma. Mas maayo pa.
Doon naman hinuoy magsabak nga ingon ana, pero mas maayog na doon lang gid siya doktor aron makapaprenatal siya. Unya, ma, di ko injeksyonan na anak, ma. Injeksyonan god. Hilngon kag doktor. Labing maayo, Axel, nga usa ka ubigay ni ang muhiling sa imong asawa. Mayo pa, ma. Aron siya nalagay mo paanak ni Dayjuna. Unya, sama na siya. Laki na o babay. Babay na doktor dayoy. Kanang batid sa pagpanganak. Unya, kaila ka kinsa itong duulang doktor. Tuod, no? Mangutan ko ni mama kung may kaila ba siya nga usa ka ubigay ni. Maligo sa kulay, ha? Dayon, manawag kong mama. Maligo na lang sa kudong, oy. Oy. Naglain man ka ng imong lawas dyan, Ayaw ata ang pagkaligo. Bitaw, day. Panarapon na lang. Unya, nga itong tinda. Ako lang unang tabangan si Milin sa pagluto, hangtod na sa pagtinda. Dili man tingali mo magdugay ba? Luto na mo pansit, Mimi. Hapit na. Dali luto, kay mukaon ko. Oh, namay naluto ng laing sudan. Kana lang sa isuwa, Jer. Ay, mayo na pansit, kay gamay ra gasto. Kang, hangulag yun yung kwarta, Jer, Kaon ko gis pansit, unya gis kanon. Busog na ko. Ngano mo gusto magigud ako? Lam di, oy. Kada ko ni magpangayong kanang tanto niya. Mukhaon na kabalik 20 pesos. Busog naman sa kung ano. Ha? Mga tingali nga, waka magusto yung Juna. Kay hangul kag kwarta. Inot. Uy, Mimi, kung si Juna maoy mamahimo na ko asawa, ako ginihatag niya ang kabuhong. Kanang pakanon lang ni mo pansit? Dili pansit ang ako ipasuwa ni Juna, uy. Litsun. Weh, kahilas ba yan ni mo? Lagi, tinuod lagi. Mahal ko na ko si Juna. Mao nang sige akong palabiyon. Ay, kanu sa baga mag-away sila Juna ug Axel. Dili na sila magbuwag, oy. Nga naman. Minyo naman na sila. Pero, ingon si Bus Iboy, hapit na. Ha? O si hapit na? Hapit na nako ilisi si Axel. Aron, mamahimong bana ni Juna. Dili na lang tamaninda nang. Oy, nganong dili man, Milin? Kadiyot raman na sila. Unyag madugay sila, ma. Kisa may muluto sa putsero. Nga maura ba dayon na ipangitaon sa mamalitay? Dili lang una magluto og putsero. Na, unsa man di si Manang, ma? Misuka ganihang adlawon. Og murag na luya ng luspad. Uy, tingalig dinalang na siyang pagmabdos na iyang pagsuka, ma? Hinuon. Ingon anak man gid ang sagad bation sa magsabak ba? Ma? Unyo na lang yung mga to sa doktor. Naulian naman si Juna. Pero ako lang gipapahuway. Tingalig unsay mahitabo niya. Di na ako siya patindahon, ma. Maayo pa. Papahawayan lang hinuon siya. Ano gunsad uy nga, dili magluto putsero si Axel? Maubiyan ang unang mahurot. Nahala, sige. Tabangan talang mus pagpaninda. Unsa man day? Wa ka nagibati? Wa na dong, uy. Ay, maapas lang niya ako sa tindahan, ha? Dini ka na lang. Aron makapahuway kag maayo. Ay, wala lagi ko gipati. Mikalit man lang gutog paglain akong kabuhi. Kud, mauto. Kinahanglan gyud nga mga tutag doktor day. Prenatal ba? Ay, ulagi. Nya, pero ako ba, ito na lang kumukaon sindahan, ha? Ano na lang ka dini kaon? Kay, badisturbo ka dito sindahan. Kapit na maluto ang putsero. Dagan ka dini uganon, ha? Nya, bi, kagusto mo kong magigsaw ni mo. Magsawot ang duha. Sila lang una si Mama ug Milin ang maninda. Kanang dong. Dong. Ano naman? Kumudak ko na kung tiyan ba? Ganahan pa ka makikuyog na ako? Unsa? Uy, tingaling mauwaw ka makikuyog na ako, ha? Kay dako na niya kong tiyan. Proud noon ka ayaw ko nga makikuyog nimo. Kaya ako mo ay amahan sa una nimong anak. Basta, ha? Musamot ang akong labi, day. Kaya wag yun mo idaw ang akong kalipay. Sige na. Ako lang nado ng pagkaon, ha? Magdungan tagpamahaw. Uy! Ano ka ba? Mata ko sa putsero, Lin. Hangtod ang akong pagtakos, tagaan pa ni mong isyo, bayot? Wala, ikay stricta sa mitidirahaw, Ay, nangutana, manggug ka. Di ba, buong ko ay si Axel mo tiktak ko sa una. Noong alaw. Pero karon ako na. Aon sa man, magpatakos ka o manong lang kag chismis? Wakoy panahon sa chismis, bayot. Ay, di sa mo tantong chismosa, Lin, no, ha? Sa mga ka, ano ba si Juna? Unsa man, bayot? Mupalit ka o dili? Mupalit, doon ka hiwa. Dili ni utangon? May kwarta ko, suko kong jire.
Mao di ay. Si mao di ay nien. Mao di nangutana kag nganong kami rin ni Adinhe. Kay gisugo day kang Jerry kun hain si Manang no. Right kay kalinoy. Hain man kuno si Juna ba yun? Da, wadyo ko tubaga di million tinangutan ko eh. Stikta kayo. Oh, unsa kay nahitabo ni Juna no? Doon na ka siya sakit? Oh, anong di ba nakibaad to sa ila Jerry, mga tana? Hipatyan pa lang ko. Dili dahil makalaban nimo ang imong boss. Hey, pait man dining mahigugma no? Pait yun, Jerry. Maninungdan nga, napanumpad ako sa akong kaugalingon. Hindi nagyug ko mahigog mapa. Basta mailog lang nako si Juna. Panumpa sa ko, dili na yun ko mahigog. Maayo pag musaad ka, Jerry, nga minusan nimo ang imong tubo, mutuo pa ko. Kumusta naman si John na Axel? Okay naman siya, ma. Kusog man ganing higop sa sabaw sa putsiro. Tingalig, gigutom lang siya ganiha. Ayaw na lang siya inig pangumpra, aron dili mo matag sayo. Tingalig, maunay makalain sa iyang kabuhi. Bitaw, ma. Ako na lang mangumpra. Ang animal nga bayot? Gisugo tingali tong Jerry pagsusi, nganong waron dinis manang. Blagot yung uy. Anong magsusi man siya? Ayaw na lang hasulay mong hunahon na, Axel. Ang importante nga nahigugma na si Jonah nimo, og musugot na nga mamabtos. Mausad noon, ma. Pero maglagot lang ko. Ayaw na lang lagi hunahon-naa ang turkey. Pilde jud ka. Ang ako lang gikadlukan ba? Tingalig, doon na siya daotang buhaton sa akong asawa. Kaisog sa niyang buhat, anak no? Diligod siya taga dinhi. Tingalig, hayloon niya si Papa. Kami nagis Papa ninyo ang magbono. Jer! Nasa Diyos sa tindahan! Agay, oy! Ano na kung tumban, Jer? Ay, sorry, Mimi. Natumban di ka na. Lambi, ay! Makadungog lakas nga, Juna, mura ka buang. Ay, palabi do. Tingaling mabuang ka na, gyud. Uy, simba ko, uy. Naratuon si Juna. Animil! Giyagbayan na yun si ni Axel. Ang pangpangsad. Midayog sandig sa dugha ni Axel. Wala, oy. Mura lang shooting, oy. Mura mga vlogger. Asa ko na sila mga artista. Kinahanglan tumano na nako ako plano. Plano, Jerry? That's it. Nayabang. Medyo ka, Jerry. Nag-in-English na. Mabuangit ko, Mimi. Kung magsige lang ko, tanaw ni Juna. Busamot ko kabuang. Kung muduol pag-ayo si Juna niya ng Axel. Sa may plano, be. Kinalan imo yung pahibawon. Kaya kami rabagyad mo ay makurintihan ini kapalpak sa imong plano. Siyempre. Tugaan ang tagid mo. Unsa lagi na? Maligo man ka. Ay, okay naman ko. Oy. Tingalig mo kalit lang sad kag pangluspad, ha? Ay, di na maoy. Okay na lagi ko. Ay, sige na, kaligo na dong. Ano makalakaw dayon ta? Maayo pa, Axel. Kinahanglang mahiling og doktor ang imong asawa. Sige, maligo na ko. Dali na. Asa man ta? Mag-inis na masag ka. Ay, kininla ko suluboy. Sige. Maligo na ko. Ayaw, lugod ha. Hindi siya ka maglugod niya. Nang. Len. Gisugo na ba ni Jerry ang bayot? Ha? Asa may ang gisugo? Wa tingali ka niya makita maong iyang gipapalit og putsero ang bayot. Magsusi tingali kun hain ka. Ama mong gining turkiha, oy. Kani adto sa wapa ko'y gusto ni Axel, wag gid mangorso panguyab nako. Nagtuo tingali siya nga nakapabor. Manguyab. Di sad nako ibaylo si Axel niyan do. Di pala niya siya makamaong mohimog bata na mura. Makaingon jud ko gigabaan ko Axel. Hala nang. Miduol gid ni ato ki Paduol na lang. Ay, nangita gid ni gubot ning tawhana da. Ako'y atubang niya. Ay, ako na lang, ma. Ay, mugara na, oy. Tingaling maabtan mo din ni Axel. Ay, sus. Ako lagi may paw niya. Karon ba lagi ko magkakita ni mo, Jun? Bitaw, naligo manggod ko. Ay, lala, di pa'y lumpia din ng my chair, Ima na tiwasun? Saban, ako na poston. Ay, ngunulong din nahibilin, balik 80 pesos. Ako kukuhan. Sige. Pusta na. Dali, agputos, Lin. Ako lang putos, be.
Kana ba? Pipila to. Kuan? Kucinta. Oh. Di ara bayad. 100 na. Salamat. Uy, katsata ha kay magkuhas ko sukli ha. Ayaw. Keep that change na lang. Ano ba? Keep that chance? Pero uy, dagan pa ba kang mapalit ini ba yung teacher? Kadali, diara ang sukli Sige. Okay. Salamat. Asa pa may mong paliton, Jer? Wala na. Nagpapalit naman ko puchiro ganyan. Oh, luto ba yato sa kumbana na, Jer? Ano? Ngano ka? Lami. Lami bitaw. Unya, wala kailangang paliton, Jer. Kini lang yun. Kana na lang. Sige, Jer, ha? Upaulin ako kay tiyalig na humantog kaligo akong bana. Malakaw mo gud mi si Axel. Diyaw na ka, ha? Uy. Sige. Ay, gasto noon ko na. Tanawa ma, nangaut sa si Jerry. Sobra ginikabo ang imong maguwang da. Pero makamao man sang mo gamit sa iyang utok. Oh, Jer, unsa man imong da? Lumpia dynamite. Ha? Ngano na malit man ka ana? Ngahuman na makagpaniud to. Doro gud imong higop sa sabaw sa putsero gud. Lagi. Saon. Gihagad man dayon ni Juna gud ang lumpia. Lumpia syndicate. Wag ko kapalag. Nagpakitang gilas man sad ka. Ako man unta tong kuhaon ang iyang kamot aron kunuhay. Lamanuhon. Pero nauna noon ko. Tagak nun ako 80 pesos. Naguol ka. Usa ganito kagatos unta. Mayo gani kay gatagan ko sukli. Nakasulti niya imos Juna. Waoy. Ha? Nga naman? Human niya gatag sa sukli nga 20 pesos. Midali magbiya kay manlakaw ko silang duha ni Axel. Kamatay! Naisahan di ka. Diya masagod ang iya mama o si Milin. Bida, uy! Timing unta kay wa si Axel. Midali sa nugsibat si Juna. Ay! Lami unta gakson si Juna, uy! Na, higda na lang diya, Jer. Unya, aksyon katog. Aron, magdamgo ka nga imong gigato si Juna. Dong, ato bang ragod ako, Dong? Hala, uy. Gwapuha sa kumbana, uy. Aron mo samot kag kahigugman ako, day. Gwapuha na ka, Dong, no? Itaan na. Ugma pa day ko mo gwapo. Ay, permaminti man kang gwapos kung mga matagod. Ngano ka? Ay, da. Ngano ka, uy? Himuot lang ko, uy. Kaya doon ako nahinumduman. Kung sa gani na? Ibaw ka, Dong, no? Nahurot ba yung lumpia dynamite, ay? Da. Dol-dool bitaw. Taging lagi. Kabayad lagi kung 50 pesos. Yun sa man? Si Jerry good. May adto day sa tindahan? Da, may ato paglakaw ni mo. Suko mong ganito sa mama. Pero akong ipakalmas, mama. Aron akong duwaan ang kwarta ni Jerry. May dugo lagi, Dong. Pag kumana ko hatag sa sukli, dali sa kong biya. Kanigis Jerry. May unahon na pagod ni pag-ilog ni magikan ako, da. Di ay. Magpailog sa day ka. Uy, di uy. Lagi. Doon na biya tayo anak ha. Di kalimot anak. Tagod biya kay malipay ka. Bisa kadlo ko mga anak. Sus, napamabdos biya gyud ko. Day, sangko sa langit ang akong kalipay. Nga imo na gyud kong gihigugma. Tungod sa imong gugma, buhaton gyud nako ang tanan. Nga dili magkalisod-lisod sa atong pagpuyo uban sa atong mga anak. Animal? Jiri, tanawan gud. Day, giagbayan na sa ni Axel si Juna. Og ang animal, nibain sa pagkaayong Axel. Hoy. Shh. Hoy, unsa na nimong imong gipunit? Unsa na? Bato ni. Bato? Saan man nimo? Ako ni ilabay nga to ni Axel. Naglagot ko. Miulbo ako kaspa. Kinahanglan makabawas ko ni Ana Axel. Ako siyang labayon o bato. Uy, nganon dili man nimo gamito ng e-bike? Gusto kong tuparan ko ikaw sa paglingkod, day. Ako nang disultihan si Francis nga musakay ta sa iyang e-bike. Unya, imo sa siyang pitihan. Ay, natural. Ato man ang e-bike. Unya, ngayang ipagmasadahan, imo din kwanon. Musugot ka unya nga kuwang ka ng iyang abangan. Uy, day, dili na to abusaran, day. Aron, di sa nila abusaran. Yan na si Francis. Dali na, day. Tuwa naman ang e-bike nga gisakyan nilang Juna ng Axel. Nga naman ka?
Ha? Ngano wa man nimo ilahos og labay ang bato. Imo na gud nang gigunitan gud. Tuod no. Ay buwa nga Mimi. Namaglit man ko sa pagsigig tutok ni Juna. Ayay. Sa makadto sila paingon. Ako sa imo pangutan-on. Ni Mel gyud. Nagtupad pag gyud silang duha. Ako sila sundon. Ha? Ngano imo sila sundon? Aron mahibaw ko asa sila. Kung mahibaw na ka, unsa may imong buhaton, ha? Mubalik ko din. Ha! Dagdagan mo sinyo Turkiha ka? Kumusta man ang inyong pag-adto sa doktor? Okay raman ma. Gihatagan siya vitamins. Kanama, gikuyawan baya ko ay. Oh, nganong gikuyawan man ka? Ang hangbi, gipahigda man ko. Unya, tunay kibutang ang doktor sa kuntiyan. Ay, kuan man to day, stethoscope. Oh, mana, stethoscope. Mali kina ako'y kahadlukan, oy. Sus, kanag yung kuri-kurion ta. Kanag yung pagpanganwak, oy. Diyon na, kung sundo nimo ang tambag sa doktor, og imnon ang vitamins nga iyang gireseta, wa kay angay kahadlukan. Oo, yun. Amahan lang yung ko. Lipay sad ka. Oo, uy. Ikaw di ay maripay. Ambot lang ani, oy. Ang ako lang gikuyawan ba? Akon mga anak na ko, niya paigdaon na. Inigingos doktor, utong. Niya lain na mo gawas, di niya bata. Oy, unsa man di ay mo gawas? Almoranas. Pastilan, baya ni mo, Jonah. Hapit ka na mahimong inahan, oy, walang yapong kay buot. Basta ayaw gid kalimot sa pagtumar sa imong vitamins, ha? Alin, tagay naguguslista sa inyong pangdatahan? Ah, kadiyot ha, kaya akong kuhaon. Ah, kini. Mauning ni asa notebook cell. Be. Taas pa man iglatason ang mga datahan? Saon? Kung magkuwang ang atong puhunan, magpapuno man dayon kog utang. Gikan karon Len, ay na pagpapuno ha. Ha? Unya, kuwang ang atong sudan. Aron dili mo kutay ang atong utang. Kung pilari atong sobra, mo atong kumprahon. Uy, hala. Gamay rin tag itinda ini. Ingon ini na lang ay. Ang kita sa e-bike, mo atong itapar. Musugot ka si Manang. Ako lang siyang pasabton. Di kaya na to nga magdugang ang atong utang. May nang kuha na to ang kita sa e-bike, kaya may tanto. Pero kung maubay-ubay ganing halin, ilisan sa sinistindahan. Maayo pa no? Ingon na lang Lin, mintras tanto nga wapa ko makaloans kooperatiba. Ang importante nga, maimpas yun na to ang atong mga utang sa linding. Di ka lang yapon makaloon sa kooperatiba, dong? Makaloon naman, day. Pero, nahadlok lang ko, tingalig, huwag mo ng atong puhunan. Ay. Day, mananghid ko ni mo, ha? Unsa man na? Ning ato unang gamito ng abang sa e-bike. Unsa? Uy, imo na ba yung nakuhaan ang abang kay gitapar nimo sa tupuhunan sa tindahan kanina? Ay, okay ra to. Kinahanglan nga, dili na tamanan to, aron ipuno sa atong puhunan. O, labing maayo gyud nga, mapunan nako ang atong i-deposito. Ay, tingali ba yung ilab ng giingon nimong kooperatiba, ha? Uy, di eh. Dito may mag-meeting sa barangay. Unya, ila di ay. Uy, di na mahitabo dahil. Usa man niya mahitabo kung magubang atong e-bike? Ako lang sa paabangan ng e-bike nga may akong gigamit. Kung madugangan ang atong income. Unya, katoy mong gipatipigan ako. O, di na to hilabtan. O, ginahanglang mag-accounting na ta sa atong kita o gastuhan sa e-bike. Ay, bahala ka dong, uy. Ikaw may makahibaw, anak. Hindi bahala ka. Ay, kahadlok, day. Ipaniguro ko nimo nga nasa mayong kamot ang kwarta nga akong buhian. Jere, angay yung ka mga andam. Unsa may angayan na kong pangandaman, Mimi? Kanang gibuhat karon ni Axel. Kanang gipanghambog niyang kooperatiba. Kooperatiba? Mao kuno nay mo patay sa mga linding sa mga Turko. Unsa? Angay gyud ka madlok, Jere. Kay nagduda ko nga makikupitensya si Axel nimo. O gigamit lang niya ang nga kooperatiba. Pero ang tinuod, sawmo niya ang mga gagmayng negosyante dinhi aron siya nay magpatanto.
Magikumpetensya siya na ako. Mao gyud nay mahitabo Turki. Labi na gyud kun gamay ra ang iyang tubo. Samot nga mawani ka gyud ana. Ako siya mapatay. Kung gitinood pa nimo ang imong gipanganti jir no, daghan ka na kaayo gipamatay. Maglisod ka nagawas anak gikan sa bilangguan. Siya pa nakatagiyan ni Juna. Unya, iya bagid ko hilaptan sa akong negosyo. Ana na gid ko, magkapatay Mimi. Timani na. Ha, ngiga. Mo lang sa niya akong timan-an sa. Din makakaibawa na di ay. Kabaw man ka, hapdanan man ko preskong balita. Tingalig scammer na ila ako ba ba? Di man kuno sila mag-meeting sa barangay. Oh, ngano? Dili pwede mangila ng mga scammers. Sige. Pakubinsiyag daghan si Axel. Sure gid ko nga magmahay sila. Hutun na nagdaang ilang kwarto. Ngano uton magdaang kwarta nga pamatay makanas mga linding? Paminaw sa Mimi. Di ba? Padiposiduhan ba man ka, ana? Una ka makahuwam? Oh, mitra sa amo. Hatagan una mo kwarta. Una data. Unya, dinas ka mangila. Mao ba? Oh, mauna, Mimi. Busa. Katawan ko ladaan si Axel. Makikupitin sa siya nako. Ako siya pikatan. Katawan bagid. Kun, mabalog na siya sa prisuhan. Wala, ano mapriso man siya? Kay, mangingilad man. Ikaw na lang mangumpra, Axel. Ay, ako na lang, ma. Ako lang usap papahuwayon si Dayjuna. Si Milin di ay. Madara man ako ang pagpangumpra, ma. Walungagan lang daan si Milin. Ay na lang niyo pakawas, Juna, ma. Nahala, sige, Axel. Si Milin na lang akong pukawon aron manlimpyo sa tindahan o maglungag. Sige, ma. Mulakaw na ko. Ma? Tuon na day si Axel? Tuan na taon. Wa ka na lang pukawa aron taas-taas ang imong pahuway. Sus, ano milakam din siya? Doon naman ako ipanugon niya. Lumboy na sad. Mama sad, uy. Si balik ana. Dili, uy. Kuan ba, papaliton ta ko niya kinupusan? Anong wa man ka manugon niya gabi eh? Ay, angang. Abi man ako kami na mangumpra. Dili na gusto si Axel nga mahago ka pa. Wa man sa gani niya dadas Milin. Iya lang kuno ning palong-agon daan. Wa siya gidaha. Murag dunay milagro ang akong banada. Ay, paghilom diha dyan na, oy. Ang imong kaayuhan ang gihunahuna sa imong bana. Imo pag yung hatagan og daotang kahulugan. Walang gani siya mananghid akong mulakaw siya. Kung mananghid pa siya nimo, makamata ka lang. Maoy gusto ni Axel nga makatuog kag maayo, nga makapahuway ka. Kay may kidada ka gud sa imong sabakan. Aw ha? Ay, mao din na ma. Stang buang nga ginako eh. Mama. Hapakaragod akong Hapakaragod ma. Ano mo ulian ko? Ay, kanimo, Jonah. Kanusa ka pa man in taon mabutan, oy. Ang maayo ganin imong buhaton, no? Mag-init kag tubig. Mag-andam kag kape og pan aron inig-abot sa imong bana, makapainit dayon siya. Uy, hala tuod man no. Sige. Mag-init ko tubig. Kunya, mamalit kog pan. Bebe, ambil lang ng kwarta. Ako na lang palit og pan. Nagmata na si Manang ni Mulin? Ganina ra dong. Kaandan mo kog kape para nimo. Wow. Kalami ba ng paminawon, oy? Pero day, namalik kong kinupusan. Ha? Gipalitan ta ka. Kinahibaw ko nga, galang kay kaini. Ano man? Nakalungag na mo? Naglungag na pero wa pa maluto. Akong gikutaw ang kape ba para nimo baon sa man. Imo lang na labay-labayan. Dila na nimo pansinon. Uy, ako lang higupon, oy. Kay murag, hawang akong tiyan na. Kamahuna-huna diya sa akong asawa, oy. Ang sayo kay kami biya ganina. Ug ang labigid na akong nalipayan kay hala, imong ka nakatagaan sa kunahuna dong. Gipalitan ko nimo kinupusan ay. Sus, hapit ko sa puta ganina ay. Kay wa man ka mamukaw, mulakaw na ka. Aron makatugon ko nimo kinupusan. May kay mo pagkatugo eh. Nagngangago na imong baba. Ha? Nganga? Ako na higupon ng kape day. Aron mainitan ang akong tiyan. Unsa na imo da? Bayot. Flyers ni Flyers. Mawala. Ika na sa barangay.
Unsa lagi na? Unsa na? Kuan, nagdani sa mga gagbeng negosyante nga maapil sa kooperatiba. Kooperatiba na sa? That's a scam. Sa? Scam. Scam ni? Oh, ilad na bayot. Ayaw magtuwa na, uy. Hala ka, Jerry. Ang kapitan na ba naghatag ini? Isumbot ka sa kapitan, ha? Sus Mariusip, ni mo bayot ka. Nga mo sumbong man ka? Ikaw nagkailad ni. Sa ato pa, mangingilad ay among kapitan. Ha? Wa man sa kamusulti nga. Ang kapitan dahil naghatag ina. Mao na di ha. Wa mo sulte. Mao ka. Oy, ngano mo? Kami me, Jerry ay. Oh, Yang nga na mangingilad ay ato kapitan din he. Unsa? Di tinunod. Ayaw na lang ka. Kuyawan ko. Di ka na tinuod, uy. Ang kapitan na ako gingan lang og mangingilad mi. Ikaw mag-scam kining gipanghatag nga leaflet. Unya, kapitan may naghatag ini. Sa ato pa, klaro pa ni Ricto ang imong gipasangil sa kapitan. Be. Ha? Be, unsa man kuno ng papila, be, Victor? Awa mi. Miat. Oh, bahay malaginis kooperatiba. Lagi. O yan si Jerry, scam ko nun na. Ay, Jerry, dili na scam. Oy, ang kapitan man kahinang hatag ini. Joke ramang gudong ako gisulti sa Joke. Hala. Nga naman, Mimi. Hala. Tingalig mauning gingong Axel nga kooperatiba. Nga mao'y mapatay sa mga linding. Unsa? Hala, ayaw lang paliho ka ang imong kuanjer. Ay na imong ilong ha. Lain kita naon. Klaro ng gawas ang balibo sa ilong. Kamatay. Kamatay yun, Jerry. Sige, nung masayra sa kapitan ang imong ipasangin ka mangingilad na kapitan. Kamatay yun. Ingon ko joke ra to. Joke. Jer, kinahanglan magandam kang daan. Kay sigurado gyud ko nga daghan ang musakay sa maong kooperatiba. Kay gamay ra may tanto. Unya, ang imong kontra, mao si Axel. Di ko mahadlok ka na. Kuno na di ka mahadlok. Sige bayot. Sulti ang kapitan nga gipasangin lang siya ni Jerry nga mangingilad. Kadiyot, Rabi. Hain man di mo mubusto. Unsa ka pusta? Inyo magig kong iduot. Usado ba? Gusto gid mo nga mag-away mi sa kapitan? Kuan, Jerry. Mahimo ni sabutan nato ba, Jerry? Sabutan? Ayaw na lang. Kahibang ko sa paingon ang inyo giingon nga sabutan. Inyo na sa kupang mursan. Jerry, klaruhan ang imong gisulti ha. Tawa. Sige. Di na nanta magsulti ni anak kooperatiba, uy. Basta, ang ikaingon lang ako, nga, kung ari mo mang huwam na ko, di mo kang kwarta nga, inyo huwaman ako. Kung ato mo sa kooperatiba, kung ato mo sa kooperatiba, mo deposito pa mo. Una mo makaluon. Dong, nanasi mong may dear Suki. Ay, similin din mo timan na niya eh. Doula, oy. Tingali, gimingaw na siya sa mong pinakilig nga may dear Suki. Imo, yung gisungog ha? Sungog. Day, dili na ko sa ibaylo nimo ug sa umaabot na tong anak, uy. Unsa man? Imo nang gitumar ang imong vitamins? Aw, human na, oy. Kining, Dong. Kanang, midako na akong tiyan. Ko pa man. Ako ba? Mahadlok ba ko? Hadlok? Sa may imong gikadlukan? Kuang God. Tingalig mauwaw na kang makikuyog na ako kung ako na akong tiyan. Mauwaw good taon. Ako pagani kang kuguson kung madako ang imong tiyan? Day. Ini ang imong admirer eh. Ha? Admirer na dire, padong? Lah! Uy, Jer! Masama ka? Maningil sa kasnatahan? Okay na. Kita yung ka. Bupaya mo pag-display. Pero kung mo pakyaw ng lumpia, dynamite naman, dynamite, makadatage mo. Kain na lang siya, day. Sa datahan ninyo. Kain na lang na. Ay, unya ra ko doon, unya sa. Wapagani mahalin ang katunga sa itong tinda. Pabalikan na lang na siya din uy. Sige. Ganahan man sa kong magsige balik-balik din eh. Ay, stop naman sila. Ay, napapag kung ganahan, Jer. Ay, mabalik ka. Kung kadaanin mo din no, doon na kay paliton sa mo tinda. Ay, saman, pila ka lumpia dahil na may, di mo paliton. Kaya ako dahil puston, ha? Pila, Jer, pila dayon. Kuan. Ayan na po, kabuok. Tete na po. Sige na ba? Kaya ako na puston. Sige, Jun. Pusti kong nabuka mo. Kana ba? Bayriyon ako, be. Awin ko hanan ni Mas Data. Oh, unsa man ang imong dodgery? Lumpia nasad nga dynamite. Ha? Lano?
Madugay, Jiri. Mubuto, ginoy mong tinais sa sigikaon ang dinamita. Di manggod ko kabaliban ni Juna. Di asab si Axel. Hadlok ang Axel? Oh, ako? Mahalog ni Axel. Ha? Yaman dragon. Sus, manghambog pa gidoy. Unya, wani mo hapit agunit ang kamot ni Jonah. Usaw man ako paghapit nga si Axel may mihatag og midawat sa kwarta. Kalagot gidoy. May bayad ka. Anong waman ni mo pakuha sa data? Ay, mihangyo man. Kamatay jud ka, Jiri. Kamatay jud ka. Dili di ay si Axel ang mopatay sa imong linding. Si Jonah di ay. Kana di ay tindahan dool dinhi ibaligya di ay kuno. Pila kuno'y baligya, ma? Wasab ko makapangutana. Ngano man, interesado ka, Axel? Interesado mo, oy. Kay kung mapalit na to ang maong tindahan, ato namang yun. Unya, asa magkakwarta ipalit ana dong? Asa kag kwarta? Mo na ning higayon na nga, muhangi ko sa kooperatiba. Pero kinahanglan nga, masayran ako pili baligya, ma. O dili ba problemado ang yuta nga gitarukan sa maong tindahan? Ay sus, ngano mangita man jud ka problema dong, uy. Doon na naman titindahan. Ay, maulagi, doon na titindahan. Pero inigabot sa taga-prove. Magkabuang mo sa tag-hipos atong mga tinda. Unyabi. Mayabag atong masuki, ana dong. Ay, dool-dool raman sad sa inyong tindahan ang maong ibaligya nga tindahan dyan na. Sakto man sab si Axel. Maayo nang way hasol ang inyong pagpaninda. Dali, ma. Tuloy ko sa maong tindahan. Ay, mukuyo ko dong. Hello, ang ako dream girl. Oh, hay man anak, Jiri. Ang inahan o ang anak? Ay, kamatay sa di mo, Mimi. Ganong ilabot man mo ang inahan. Siyempre, ang anak, si Juna. Wow. May wow pa. Unya, kay kauban man si Axel. Jesus Mariusip. Ganong uban-uban sana si Axel. Wagin siya angay nga, mukuyog sa ako dream. Glom dia, Jiri, ay. Nagdamgo, kabig buntag dako. Oh, hapon naman di Iron. Mimi. Asa mo ka na sila? Puta na dito ka, walang ka mahibaw. Ay, naman si Axel. Ay, hadlok ka. Oo? Hadlok. Uy, hadlok ay. Hadlok ko doon. Ako kuwan. Ing na lang yun, hadlok ka. Respitar. Bida. Bida gid. Sumbag-sumbag pas ka mo. Agay. Ako na balangid kahang ipadayon ng plano no, Mimi. Karon mailog na ko si Juna. Unsa lagi ang plano? Kidnapon si Juna. Unsa? Mabuwang naman ko, Mimi. Kung magsigil lang kong handom ni Juna. Gusto na ako. Kanang inigmata na ako sa buntag. Si Juna dayon ako makita. Ay, Torque. Kung kaniado pa unta na nimo gibuhat, hangtod ko malipay na sad. Pero karon, wala kay chance. Doon na, uy. So may mong chance, minyo na mas Juna. Sa di na kun minyo na siya. Ako man sad siyang dadon sa Marawi. Jesus malusip. Kung akong dadon si Juna sa Marawi, dili nagkaapas dito siya ang siloy. Ug kung makaapas man siya dito, sakto ra siya nga sa akong mga paryente dito. Mamatay na siya dito nga anon. Ha? Nanuwa man na nimo buhata in taon kaniadto, oy? Ha? Suko ka, Mimi? Suko gyud. Kay imo kong gibitin. Kay bawo ka gyud nga may dako kung gustong Axel, pero wa gyud ka mangisog pag angko ni Juna kaniadto. Naunsa. Sinaunsa? Hangtod ron. Igo lang kong mga guho kung makakita ko ni Axel. Ay, Mimi, nangita sa danda ka paagi. Aron mailog nimo si Axel. Ikaw mas nagsigigingon be, nga doon na kay plano, pero permeng palpak. Ay! Sige lang tagbasulay ini. Pero karon, Mimi. Wa na ni palpak. O nagmamabdo si Jonah, kung imo siyang makidnap. O sa imong kalibutan, nga sa pagkakaron, mahimong nagsabak na si Jonah. Kung sa adlaw sa imong pagkidnap niya, muburot ang iyang tiyan. Kayamahan sa iyang gimabdos. Unsay tan-aw nimo sa tindahan, day? Ganahan ko dong. Na, kuan, mahimo na tubutangan nagkwarto dong no. Aron mo pahuway takon kapuyon ta. Mahimo ninyong kahigdaan. Pero, dong, asa man nagkwarta aron ipalit sa mong tindahan? Dako-dako ra ba gyud ang kantidad? Dako gyud, ma. Kay daman ang yuta o
titulado pa ang yuta. Pero dong, ano ilam sa ni ibaligya? Kuhao naman ang tag-iya ning maong tindahan sa ilang anak nga tuas Canada. Ha? Hala no? Hala, uy, kanindot. Agay, mahimo na dahil silang foreigner dito. Maog yun, Jonah. Kita sabday, kung maayo na itong pagkada ang atong negosyo, mahimo sab nga mo-abroad ta. O mahimo sa tang foreigner sa nasod nga atong adtuan. Ay, sige dong. Kinahanglan mo tabang ka sa atong negosyo, day. Kugi, mo yun ay unang ang-ang aron maparehas ka ni Ma'am Lourdes Orculio. Kisa man na siya, dong. Usa siya kaasawa nga mitabang sa negosyo siyang bana, day, ni Narj Orculio. Karon, libre na silang muadtos abroad. Hala, uy. Ibalindot no. Sus, kanindot na dong, uy. Sus, dong, tabangan tayo ka sa itong negosyo ay, aron mahimo ta foreigner sa abroad. Day! Ha? Day! Dong! Day! Uy, Di kasundin ako ang pag-iis nindahan. Ha? O kabaw ka, day. Unsa man? Iya kong gipahangyo. Hala, iyan nila ihatag na to ang tindahan nila, dong. Di, sad, oy. Aw. Gipaubsan niya ang presyo. Kay nakagusto man siya sa atong kinaiya. Ganahan ko na siya mutabang sa mga kugihan ug may ambisyon. Sus, abi na akong ihatag na lang niya ang tindahan. Day, kinahanglang maangko na to ang maong pwesto. Ug moadto ko ron sa kooperatiba. Manghangyo ko nila. Aron maato na gyud ang maong tindahan. Tindahan pungko-pungko na to na sa unahan. Ganahan ka dito nang. Hey, nindot ito linoy. Kuan ba, naara lutuanan og hugasan. Unya, makalingkod pa gyud ang mga on. Wa pa di kuya sa prob. Pero maayo lang lagi nang kung tabangan si Axel sa kooperatiba. Ay, magtinabangan lang tag-ampo, Lin. Natabangan si Axel og makuha na mo ang maong tindahan. Oh, ngano ka diha bayo toy? Presko na ako ibalita ninyo Unsa man ang balita ba? Ginawa sa ko. Kuan. May tindahan nga nabakante og ibaliga sa tagiya. Tindahan? Lagi! Nindot trabaho ang mga tindahan. May kananan pa sa mga customers o may pahawayanan pag-iwad. Hain man ang maong tindahan ba? Tuwaron nito dapita. Pero, dapat naman sa bugdan. Ay, di ko makakita ni Jun. Day, kalom dia jiri oy. Napulos lang jud na ng imong bakba da. Tanawa ang maong tindahan. Tanawa sa. Unsa man sa nako ang maong tindahan, Mimi? Ay, mangutana kag unsaon nimo ang maong tindahan? Oy jiri, adto didto ipamutang ang imong mga tindang ilimnong makahubog. Mudako ng imong tindahan og makalingkod pa gyud ang imong mga customers nga gustong manginom. Di lagi ko makakita ni Jun. Ay, Jerry, move on na. Uy, move on. Wa ka gyud makuha sa pagsigig una-una nitong June na. Move on. Bahala sa kadiya, Mimi. Bahala ka. Nay, hanya lagi kung mamabdo si Jonah. Wa para ba na nimo matubag ang akong pangutana, ha? Oh, unsa ka dito imo pangutan? Unsay imong reaksyon kung pananglit makuha nimo si Jonah. Pero, mabdos na kini nga si Axel ang amahan. Ala. Wala na ba tubag ni Jerry? Wa gyud. Tubaga. Bitaw, Jerry. Tubaga mo pakutan na, Jerry. Tubaga pakutan ni Mimi, ha? Gusto mo gini mong ilaw si Juna, be? O sabay mong batiwan kung mabdo si Juna sa anak ni Axel. Di ko mo to nga mamabdo si Jun. Hala? Hala, oy. Ano di gyud taong kamutuo nga magtiayon man taon na silang duha, oy? Ingon man si Bus Iboy nga dili makapaanak si Axel. Oh, May tuon sa mga Jerry. Aw tuo boy. Amahan ko siya. ay, unya lagi kung mamabdos lagi si Jonah. Di na ta maghisgot bahin na mabdos eh. Ang importante nga tumanon ako ang ako plano. Plano O sa yung plano Ngay to ganay. Lin, asa man o pamabot si Axel? Wa ko makakita nang. Hain man ang iyang e-bike. Kipamasahiruan naman aron makadugang ni sa atong negosyo o sa iyang ideposito sa kooperatiba. Uy, mao ba? Pero saan ning tawhan na, uy? Hapit na malamungit-ngit. O pa magid mo abot? Sanay mo luto sa to panihapon ani ron.
Aw, namalit naman sa mga mag-isda nang. Hala. Lin, wa ba ka tumasaag si Axel, no? O, wa ba ka to nakigduwag lang, Tim? Manang, uy. Magselos lang gihapon ka? Tingali ko ang lang gid ang iyang kwarta og nangita pag ikapuno. Di na mahimo, uy. Kuan, upauli on taon na siya dinhe. Upahibahon ko, kunon sa lakaw siya pag-atos kooperatiba. May uban pa lang unta kaniya nang. Dili gid unta ka mahasol. Sus, Lin. Lin, magbinuang gani si Axel na ko, no? Na! Di lang gid unya niya gabi lang ako paakon. Nagselos ka nang? Naglagot ako! Dali, bayot. Dali. Ubani ko sa giingon ni mo nga tindahan nga ibalig. Di ba ka interesado? Ako lang tanawon. Nakatulol mo ka ako. Oy, ganun di man, oy. Mandapin mo sa daan. Yan, indo ato tindahan ng ilimdong makahubog, Jerry. Disinti pang mag-inom sa mong tindahan. O niya, imo matagalog sing along. Paano kayo, eh? Dali na lagi, bayot. Ubani ko. Ubani ko, Magpauban mo kaka. Sige, ubanan ko. Pero, premyo, ha? Sa premyo? Premyo sa ukahago, Way problema. Sige, basta ganahan ko sa mga tindahan. Kuya, Onya, kumusta man ang imong lakaw, Axel? Ang angay ni mo ipangutanan niya, ma. Kundi niya dadayang may dear soke. Kalain ko na imong gisulti, day. Gikapoy na ba ko tungkol sa akong pag-apas nga magkuha ginong tindahan? Ganina ra kami lakaw, dong. Unya, karon pa ka na uli. Ha? Pilagit ka raon, ha, Axel? Pila? Hoy, Jonah. Ma, unsa gud ang imong gipanulti, ha? Tanawa ra gud ang imong bana, oh. Klarong gikapoy, ana. Gikapoy na sila bugno. Jonah, asa man ka? Day! Sakdi na siya, ma. Nganong nadugay man sad ka, Axel? Ay nag-process lagi ko sa mga requirements, ma. Aron maangkon ko ang tindahan inguman ang yuta. Asa ka magkwarta nga ibayad sa tag-iya sa tindahan? Sa kooperatiba, ma. Nalipay gani ko, kay murag naluoy na ko ang tag-iya sa tindahan, ma. Naluoy nimo? Unya, iya na lang ihatag ang tindahan. Dili sab, uy. Abi na kong ihatag kay naluoy bang kaha siya. Tinuod nga naluoy siya nako, ma. Kaya iya man ko nakita ang kamatidud-anon gyud sa pag-angkon sa ilang tindahan. Agipahangyo ko niya, ma. Og misugot pa gyud siya nga ang kuwang ipaloan na ko sa kooperatiba. Gawa sa loan sa kooperatiba, ma. Gipapirma ko sa kooperatiba nga sila'y mubayad sa akong kuwang. Og unya ra ko mubayad kung makabayad na ko sa pirmero na kong loan. Uy, madoble na hinuon ang imong bayranan. Dili doble, ma. Ana pa ko magsugod og data sa ikaduhan na kong loan kung makaimpas ko sa una na kong giloan. Ay, pasaylo nga wa gyud ko'y nasabtan sa imong gi-esplikar, Axel. Pero makabayad ka man ka, ha? Paninguhaon yun na akong mabayran, ma. Aron dili ko mauwawan. Tingali may embargo niyang tindahan, inguman ang yuta. Tingali bayag magkalisod-lisod ka, ana, ha, Axel? Mutabang man sad ang ako mga ginikanan sa datahan sa ikaduhan akong loan, ma. Maayo hinuon. Onya, makuha mo na ang tindahan? Dili pa man, ma. Manglakaw yung mas tag-iya. Aron ibalin sa akungan ang titulo sa ilang yuta. Mao ba? Lagi, ma. Aron mawa ang pagduda sa imong asawa. Dad-a siya. Tingkan pa ka ko niya, ma? Pahupasao na ang iyang sapot. Una pakigsultihi si Jonah. Yan saman. Inyo na nakita ang tindahan nga gipangahambog sa bayot? Maayo gid nga pisto, Mimi. Unya, imong paliton? Wang tag-iyay, Mimi. Sa pag-adto, Nya, kung mapalito ni Jire, may mong adto ka dito magduto sa imong sudan, Mimi. Unsa? Mauna, dako lang mong tindahan, Jire. Mulag may mga lingkuranan.
Kung ato nito magluto si Mimi, pabor ni mo. Oh, ngano babor man ako? Mangitabang ang sumsuban ang manginom, Jire. Dako ikatabang si Mimi. Mura na nun may magtiayon. Susway! Mura naman ka, Jire. Yes, baya, no? Di saan ko nung kamusugot, ay, nga mabiya ko din sa kong pwesto. Hindi ko musugot, ana. Niya ko din ang ako mga suki. Pero gusto ko sa pisto, sa mautindahan. Bayot. Musay ko og baan ha? Og mamalik na dito, aron makiksabot na ko sa tag-iya. Kalagot. Wapagid musud sa mong kwarto si Axel ay. Nadlok iti ito siya kong bugnoon. Karoon lang kong tawhana ka. Yan lang igipasamot akong duda, da. Lagot ani ay. Mapagani mo da ko akong tiyan. Mawaw na siya magigkuyog na ako. Di siya musud din sa kwarto, ha? Pwes, manaog kong balik. At tunalan ako siya sa silong awayon. Ako siya tiwasan. Day? Mihupas na ang imong selos? Nga naman day ka mo sunod ako. Hadlo ka? Ha? Hadlo ka? Ay, kada day ha. Kisiran ako ang putahan. Nga mo man nagilak ka ng pultahan? Aron wa na yung makasamok na to. Day. Ada ta dire. Sunugon. Siya, agbay-agbay diha, oy. Kalagot. Ay, gagbay ba? Tingali doon na masuko. Taway. Sige, masuko. Tangsa ka lang da. Dali. Manglingkod ta sa itong higdaanan. Kaya doon ako'y nindot nga ibalita ni mo. Nindot nga balita? Hoy, kung mahitungod man na ato imong may dear Soki, ay nilang kusultihan na. Kaya matamparos pati ka. Anong apil mo na nga manay labot, oy? Day, hapit na to maangkon ang tindahan. Muna tinuo, Day. Og maunay akong nadugayan. Oh, ha? Ako rin mong gudusa magsigilakaw sa mga requirements. Gutom gani ko. Hangdit ka rin gigutom pa ka? Ha? Dali tayo. Akanon ka na ako. Dali. Ay na lang, Day. Gigutom ka. Ay na lang. Mikaon na ko, una kumisa ka din, he. Kining, una ka masuko na ko, Day. Kuan. Gusto unta ko masuko, pero sa bawi, pagkakita na ko ni mo ganina, nalipoy man ko. Unya, ganun imo man kong gisukmatan. Imo lang gani kong gibiyaan. Drama. Ikaw, cute. Pagka ko sa kong pinangga, bi. I love you, Day. I love you more, Dong. Ogma, kinahanglang muuban ka nako. Nga naman? Kung mahuman nag-transfer ang titulo sa yuta, kinahanglang mupirma ka sa timailan nga asawa ka nako. Hala, mupirma day ko. Ano mo di ay day? Di ka kamaong usuwat? Ay, kamausad, uy. Kuan lang, di lang ko kamaong mupirma. Sa? Kana ba akong pirma dong ba? Mura man na pirmas doktor. Pero sikat tinuon akong pirma dong no. Kay pirma ko sa kadoktor. Ikaw, yun. Mag-iilis na ko. Ay, ako'y ko si mo ilisan dong ha. Buutan ko daw akong asawa, da. Sus, ay lang sa panganad ha. Kay basta bang mukalit lang santok niya akong utok dong. Kati mo may dear Soki, kung ako tumahuna-hunaan, sus, mudayon jug lang bad akong utok. Day, wara sa imong kumingking katong babayhana, uy. Sure? Di gani mi kaila tong babayhana. Props sa to siya aron magselos ka. Sige, okay ha. Sige, pass na lang ka. Lusot ka. Kadyo ta, magkuhas kong imong ilisan ha. O ako'y mo ilis ni mo. Di lang una ta maninda og malin. Oh, okay rin ako. Tiwason ko ang paglakaw sa mga requirements. Ug akong dadon si Dayjuna. Ingon bitaw ko niya, nganong wa siya muuban nimo. Hala, kung may uban pa kulin, perti na kong kapuya. Di kapuyan maganiness dong Axel nga laki siya. Unya ka maupag yun. Ako pa ka. Ay muuban na manggod kaniya nang.
Ay, kapoy gihapon, uy. May tagya kong kuguson. Yabag na. Yabag. Huy, intaw nang. Kanus aman taon na matarong na imuna una, uy. Hapit na biya ka mamahimong inahan, ha? Hala, ha? Gusto mo sila butaan na, Lin, kung mapakugos ko? Unsaon man nimo pagdisiplina ang imong mga anak, be? Kung dili ka magtarong. Mga mangyud. Di man ko na kinahalan sigihan mo kasaba ang usa ka anak, Lin. Lapit pang di gyud amaing bunalan. Ay, kabala kasi yung maguwang, Lin. Ay, yan lang tang gisungog, ay. Nagsalig lang na siya, kay permi manggisabot. Lin, nasuko ka na ako? Wa, uy. Sus, ikaw ba yan si Mudi mo ay, nibudlat lagi na. Alipi. Susi, ching. Mahal, kinina ka kumangot. Ching. Huy, timaan na nga, mahal ta ka ha. Ching. Saba ka diha nang, uy. Okay, mahal man ka na ako. Kinahal na magyaya o niya kasi imo pag umangkon ha. Ngi. Uy, kasayo gud nimo, Jer. Waka matog. Oh, natug sa doy, Mimi. Sa'yo lang kong nakamata. Nanong sayo man kami ani. Magpauban kong kahiktor. Gusto gid nako nga ikasulti ang tag-iya sa tindahan nga among giadto gahapon. Tingalig mahal pud ang baligya. Makabot ko sa presyo. Di, maapo na gid ang maong tindahan. Iado sa ko sa bayad, Mimi. Ay! Niyabag ka diha, Jer. Mo pagani akong pag-abot kay ka nangumpra niya imo gayong kong sugoon. Mahadok magud kong wado sa ila. Tingalig, mahug na sad ko. Mahug na sad ka. Ano man, musakasad ka? Oh, sige, musaka ka, tawagalan ko. Nagdam ko na hinuon ko. Nga, ako kunong gibayran ang maong tindahan. Aw, imo na di ay. Oh, ako na kuno. Sa damgo. Buwa nga bitaw. Ako na lang ato ng bayot ay. Aron, ikasulti gid na ko ang tag-iya. Ay, kumusta man ang imong pagsabak, Jonah? Ay, okay naman, ma. Okay ra, Jude. Maligo na kumaha kay pauban na ko ni Axel. Mas maayo. Aron kun madugay man sa pagpauli si Axel, dili nimo siya awayon. Doon naman sa gukuno ko'y pirmahan, ma. Ay, mayuntag makuha na mo amang tindahan man, no? Aron, dili na may mahadlok ka ng prob-prob. Bitaw. Sige na, kaligo na. Aron sa iyo mong makalakaw si Axel. Unsa na hitabo sa inyong lakaw? Ngano na nang piling man ka, Chile? Nanampiling na siya, Mimi. Kaya di makatuwa siyang nasayran. Ha? Kayon sa may inyong nasayran? Animal! Pirmi lagi kong maunhan da. Unsa may naunhan? Si Axel di ay maibo palit sa maong tindahan. Si Axel mo palit sa maong tindahan? Mauna ning higayon nga tumanon ko na ang akong plano. Batok niya na, Axel. Ngano ka, oy? Ha? Nganong babagbanggit siya sa ako kalibay? Jer, karma lang, uy. Kung buot ba yagi doon naon, no? Ikaw rin yung nakaingon, nganong pirmi kang maunhan ni Axel. Una kong nakakita ni Juna. Anya, anong nakasama siya ni Axel? Mauna, maugyod. Sige man lang gud kag pabuwak sa imong baba, nawa kay aksyon. Karon! Doon na nagis-goy aksyon. Sa ako nang gikaingon. Ako naging tumanon ang ako plano. Kanus naman na, Jer? Unya nasad sa buwan sa irog-irog? Karon! Ay, gino. Gawas na. Jesus, madus na. Tarawa. May gawas na si Axel, Jer. Ay, may gawas na. Nanas Axel. Si Juna nga ako gibabot. Oh, nagsunod si Juna, Jer, ah. Nahilom na ka, Jer. Karon! Sige, karon magkakaroon. Ha? Nimal. Naman din si Axel. Karon, masukol mong kakasi. Karon ni mo ron. Karon na ka, ha? Ato na si Axel. Usod tayo ng iyakang giunhan. Be, karon. Tabang muna ako.
Sige, tabang mo na ako. Tabang. Ako, kuan. Inyo ba ko labanan kung alkansi ko ni Axel? Nahala! Magpatabang dahil ka. Ingon ka karon. Pertin mo isuga ganina. Karon. Ay naman na karon. Oo, bitaw. Karon. Uy, ala. Ay, tawa. Nagbayan na si Juna. Karon. Ito ako motor. Nganong kami masay pangitaan ni mas mo motor. Oy, ano nang ngita mas kasi mo motor? Ako dasmagan si Axel. Ayaw, ha? Ayaw, laban God. ka. Hoy, Jire. Love gina ko na si Axel, ha? Love na ko na. Kung imong dasmagan na, magkakunta kita ini. Hilo mo da, hilo mo da. Kinsa pa may dasmagan mo, Jire? Si Axel. Wala mas Axel. Ay naman din sila. Nakasakay na gihimay. Ay, kamatay! Dong, magunsa man ta dinhi. Akong tiwason ang wala ko mahuman gahapon day. Gikan dinhi, akong tiksan ang tag-iya aron mag-abot ta sa Register of Deeds. Ha? Register of Deeds? Oh, mo na tayo sa mga titulo ba? Manlakaw na sa tana. Kay wa man dinhi ang Register of Office Deeds. Ay, may pagwaan lang kumuban, uy. Kapoy mo din yung opisyuha dong no. Kapoy mo lang. Pero day, kinahanglan ato gining agwantahon aron matuman ang atong damgo nga makapalig-iya og tindahan. Kadaging ato gyud ba atong tindahan. Nya, layo nagikan dinhi ato-atuan dong. Layo gyud pero ay kabalaka day. Manakay ta aron di kakapuyan. Sus, ay kay may dong kun mapauli lang nako. Uy, di mahimo day. Kay kinahanglan lang imong pirma dito. Sundan na lang gud akong pirma. Uy, di na mahimo day. Kinahanglan ikaw mo pirma isip akong asawa. Nga mo imong matuod nga ato gyud ang maong property. Unsa man na? Kanang nga ato lang yuta gud nga gitarukan sa tindahan. Ingon man ang tindahan mismo. Ay, arang-arang. Unsay arang-arang bayot? Mangutang ka? Ha? Kaya ko tangon, mo maninda. Ano? Nganong maingon magkag-arang-arang? Kaya doon na ako ikapangutan-an. Unsa may imong ipangutana? Kuan, Milian. Nganong abtik man kayo si Axel nga nakikisabot sa tag-iya sa tindahan nga nasa unahan? Si mama mo ko'y misulti ni Axel good. Asam sa ukwata si Axel aron ipalit. Ngano nang utana man ka? Gipobrehan ka na lang gini Axel? Uy, ano ko kalain, Gwad? Ilang lain pagsabot akong pangutana. Ay, nakaminos ka man, God. Para nang utana lang. Madi yung pagtuo. Unsa man din ako pagtuo, ha? Ngano man? Nagtuo na lang gid ka nga ang imong amo nga turkey maoray dunay kwarta? Ay, lagi kasuko. Kuan, dato na yung gagikan si Axel? Milyonaryo! Usa? Wala sa maninda sila si Juna. Dili na sab sila makadata nimo. Aw, di man ko magula na. Ngayon di ko no ka mag-ulbi. Gamay naman sila datahan ako, Mimi. Nagpaabot gani ko nga. Manghuom sila balik na ako. Aron, makahigay yung nagid ko nga. Ikatumang si Juna. Mangutang pa ka na nimo? Nga doon na naman sila gisaligan nga kooperatiba. Unsa? Gipaspasan ka gudog data. Nga sa ato pa, dili na sila mangutang nimo. Adto na sila sa kooperatiba. Di ba? Uy, nagpaduong dilang breaking news. Breaking news! Breaking news! Sa breaking news ni mo, Pulauro. Pulauro. Mula ko lang si Pats Anthony Enzo. Pulauro. Paminaw ay, dili ay. Nanoy, usawi. Paminaw, mao di ay, nga nakauna si Axel sa tindahan. Kaya silang sita mo ay nagpaibaw niya. Mo niya pilairas tagiya. Ha? Onya, breaking news di ay na. Dili pa. Unsa lagi na bayot? Ikaw rin desmagan sa akong motor. Ano, uy, nung sa puton marunong ka dire, ha? Nung sa puton kaya karong dire, unsak ka. Unsa man, doon na nagsabak sa imong mga uyad. Jesus, Mariusip. Sus, makalagot ka na imong Yosef dire. Unsa lagi itong imong breaking news ay bayot? Paminaw mo, ha? Mao di ay nga interesado si Axel nga mo palit. Kay doon lagi di ay siya ikapalit. Kay batod pa ni Milen, kada di ay si Axel, tuwato na niya. Milyonaryo! Unsa? Mao lagi dire. Wanang wag yun buhin Axel ang maong tindahan. Kay doon lagi di ay siya ikabuga. What is? Milyonaryo ang kadahan! Kinsay nagsulti nimo anak bayot? Ano ibungol? Si Milen! That's Oscom! Tagalog pa. That's Oscom. Nalawe, kung mo mutuon ako, ato yun si Milen. Bayot! Unsa? Kundi naman pa milyonary si Axel. Ganong nag-atos man siya puyo sa ila Juna. Ha? O ganong, dili man auto ang iyang ibalik. Nga e-bike naman lagi na. Wala, uy. O sa itong kalibutan, ha? Nga, manok ka na si Axel. Nga di sa hambugiro, biye.
Kisa man din hambugiro. Oy, ano kalit mga suko niya, oy. Ay, buwag-buwag tang tulo, oy. Ay, kita ba yan? Mabugat ini. Suko pa mo, eh. Ikaw naman na breaking news. Breaking news na kwa. Bago si Fats Anthony Enzo. Nagmahal ba nyo? Nga si Axel di ay milyonaryo. Oh, anong siya mo, Jerry? Kamatay! Dong, ngano nakatultol man ka dinhi? Nangutan ako. Kiyon sa man sa nimo pagkaibaw sa kooperatiba? May taga-barangay good nga nagpahibaw nga may meeting ang kooperatiba. Ay, wapa. Sus, wag gid ko masay pagpakasali mo dong sa. Nga naman? Ang daghan makandasayran, unya bright pa jud ka. Ay, di bang ko bright day. Pero, kung doon na kay pangandoy, maningkamon ka gyud aron maangkon nimo ang maong gipangandoy. Ay, maangkon ka nato ang tindahan dong. Kitabangan ko gusto iya day. Misgot siya ang katunga ray akong bayran. Ug ang katunga, ang kooperatiba ray mo bayad. Murag financing ba? Lang finance. Amo ba? Ay, wag ko sabot ana. Pero asam tagipahunan? Minaw day ha. Ingon ini ang sabot namo sa kooperatiba. Ang akong nadeposito sa kooperatiba balig 100,000. Pila man na? Mga usa ka katos kalibugon. Ay, dako nang kwartaha dong. Dako na. Ay, asam sa ka ng kwartaha? Ha? Doon na kay gitago na ako. Wa man day. Pero nagpatabang ko sa akong mga ginikanan. Ay na lang ko sulti dong. Kay murag di na jud ko kasabot ana oy. Ang ako lang ba nga tingali makalisod-lisod unya tagbayad ana. Tabangi lang ko day. Magkugi lang gyud ta aron dili mapakyas ang atong pangandoy. Hoy, Bayot. Tinuod nga milyonaryo si Axel? May pong di million. Ay, pagkadimalas gyud nato. Dili gyud ay angay nga husgahan ang tao, no? Correct. Di kita dyan spintal, ha? Di kita, anak. Labi na sa mga tao nga bago pa natong ikaila-ila. Ako'y magtuo nga milyonaryo din ang animal nga magpuro lang gana ito puruntong sa high short sa basketball. Mamanday pagyod. O, sumagod. Sila may panday sa lamisal na ni Juna og Million. Di ay matagan ng tao, no, Bayot? Oo, O kung tinod-anay man, nga sila'y nakapalit sa tindahan. Pagkabulahan ni Juna. Gawas nga, dilang tira ang pisto, ha? Mugaway pagyod. Sus! Kung ako pa'y nakatag-iya sa maong tindahan, mura unta ko grind na. Ano mo, murahin naman kami, me? Ang milyonaryo gud ang akong nabana. Uy, nagdam ko na sab kami, me. Uy, misamot baya ang akong kalagot at tong pahong-pahong nga Juna, uy. Timpa, hay na to, Jerry. Tapos tindahan ay, wami himutang ang kang itong Muslim Turks na dili siya mo, uy, nakapalit sa tindahan. Mao din di opisina sa kooperatiba dong? Mao ni day. Dali day. Paduulo na ta sa teller. Ay, magunsa man ta dinhi? Kuhaon na to ang kwarta. Nga ibayad na to sa tag-iya. Halando, kadagan gud ng kwarta dong. Karon pa mo ko kakita og ingon ana kadaghan. Ato ning ibayad sa tag-iya day. Ay, ayon lang dong oy. Ayon na ibayad. Ano kun? Mausab kaha ang hunahuna ni Juna? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning Sugilanon. Tindahan, pungko. Dalit sa RMN Drama. Og boto pa mga kalisteners, ang partin sa tindahan po pungko, no? So hapit-hapit na po ning dramaha matapos mga kalisteners, no? So musugod na po kung upload sa IKERA kaysa, no? Kay para para masugdan na nato pod kay mao po ang ipaabot sa mga listeners, no, nga hinam-hinam ba nga ipuli sa naugat niya kasi lang IKERA kaysa. So karon akong i-upload po niya, no, ang IKERA kaysa. So panikamutan lang gid kay bawi-bawi ta sa wata ka upload tong niyaging adlaw, no, nga makabawi-bawi ang gibutan kay na may power. So nay rason nga dili maka-upload, no. So
Ano rason yun nga na maka-upload kay na may ka-charge no mga ka-listeners. So ni kamo ta edit ani ron kay para daghan patang drama nga ma-upload no. So usbon ako salamat ni Ma'am Gisuli na naghatag yun og ipuno aring solar generator nga ako ang plano nga palito no og ni Ma'am Life Journey. So napaigo gid akong tinigong magamay no nga nadungagan sa ilahang gihatag nga dinagko ra bag nilang gihatag no. Salamat kayo no. Agaho gamay ra kong tigom. Ang ilaha may dagko anay no nga napaigo gid ba. So salamat ni Ma'am Gisuli gid ug ni Ma'am Life Journey. Nanagi ko'y power sa ko'y ka-chargean. Nila na po'y suga ni kagabi no. Salamat kaayo gid Ma'am Gisuli ug Ma'am Life Journey no. O kaninyong tanan mga ka-listeners, salamat kayo Ma'am Grace Blanca Flor, Speedy Super Pop Girls, Divina Angie Divina Gracia na bali. Nagpa-shout out na pod. Magpa-shout out lagi mga ka-listeners ba di para kansin ni mayroon again. Pa-shout out yapon ba? Okay, na shout out na. Okay na. Shout out na mayroon no. Mayroon. Murag nandito, nandiri. Galibot lang, shout out ba? So, shout out ni Nistayap o ni Ungol Tulido Vlog, o Nistayap no nga mga OFW nga listeners no, mga driver no, amping mo kanunay no. God bless ninyo. O ni Roger Beliegas, shout out Roger Beliegas no. Muro na kalimot ni mo shout out sa kuan ba sa part 9 sa tindahan pugong-pungko ba. So, diris parte natong shout out ka. Shout out Roger Beliegas na kanunay nagasunod og paminaw no. Naminaw po ka sa Juno ang superhero no. Salamat jud kayo Roger Beliegas no. Nagsidok ko. So napagapagaw gamay no? Salamat jud kayo mga ka-listeners. Chili Wong's TV, welcome Bisya channel. Annalyn Samson, si Annalyn Buates ba to? So Ma'am Bill, no? Si Ma'am Bill, Annabelle, no? Salamat kayo sa pagpaminaw. O shout out po ni Ma'am Cecil Rubino, wala ko bantay ni comment si Ma'am Cecil Rubino. Manginawat ko nga okay ka Ma'am Cecil no? God bless ni mo Ma'am. Nga nakalimot naman ko sa uban no, kay wala naman ko ikopya. So, mga ka-listeners, thank you so much for watching no. O ang atong isunod ani ang itiera kaysa part 1 no. Okay. Thank you so much. God bless sa tanan.